Ang COVID-19 mao'y pinakadakong kontrabida nga atong giatubang karon. Aron mapugnan ang pagkatak sa kontrabida ng COVID-19, nagkinahanglan kita og bida o kining bida na atong ipangita atong makita sa matag usa ka nato. Itang tanan ang bida solusyon sa COVID-19. Ang bida solusyon sa COVID-19 nagdasig sa katawhan na magbag-o sa ilang mga pamatasan aron mahimong bida patok sa COVID-19. Kini galakip sa upat ka litra nga BIDA. B. Bawal ang walang mask. I. Isanitize ang mga kamot. D. Distansya na 1 metro. A. Action. Base sa tinuod nga impormasyon. Mga katawhan sa Bohol, iawhag ko kamo na mahimong bida solusyon sa COVID-19. Timan-an nato ang upat ka simpleng mga pamatasan Nagrepresentar sa litra nga BIDA. Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. ikaw ug ako, Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. Itang tanan. Ang bida solusyon sa COVID-19. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solusyon sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the Solution Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Good day, Philippines! Good day, Bohol! Good day, GCGMH! Welcome back to our show, and this is Healthy Bohol 2021 Episode 7. And we are going to talk today about preventive nephrology. Mga Ka-Gallares, ako si Mark Vincent Sarigumba, ang inyong host for this afternoon in our Healthy Bohol. And of course, Healthy Bohol is a virtual program which is dedicated in making Boholanos, not just here in Bohol, but as well as around the Philippines and the globe, to keep healthy and well. Okay? So again, welcome sa atuang GCGMH Healthy Bohol Episode 7. And of course, again, live kita karon sa atuang FB pages. We have at GCGMH Official. We also have at GCGMH PHU Wellness and at GCGMH Nursing Service. So, pili lang mo ang mga Ka-Gallares. So, asa mo ganahan mo tanaw. O, kung ganahan po pwede rin mo diretso sa ato ang GCGMH Official. So, ayaw kalimot ha, to stream, learn, like, share, comment, and you will have a chance to win if you know the answer sa atong question for the day. So, apong pong ihanyo ang atong mga Ka-Gallares, kamo mga na-out
tanan karon sa ato ang platform nga palihog i-share ang ato ang link sa aning atong programa para daghan ang maabot nato nga mga audience. Nganong importante man siya kay karong hapuna atong paggutan ang ato ang bato. Yes, bato, kidney. Ato siyang paghisgutan karon and natay mga resource speakers, mga expert ani nga topic nga makikinabi nato karong hapuna. So, ayaw kalimot nga i-share kini para daghan tang makahibalo o unsaon nato pag-atiman ang atoang kidneys or bato sa Binisaya. Again, ayaw kalimot, share and then comment, and if you have questions, please don't hesitate nga ibutang na sa atong comment section. Okay? So, anyway, again, stream learn, like, share, comment, and win. Okay. Anyway, so kining ato ang GCGMH Healthy Bohol is brought to you by GCGMH Information and Communications Office in collaboration sa ato ang GCGMH Public Health Unit, GCGMH Nursing Service o ato ang GCGMH IT Section. So, sa dili pa ta magpadayon mga Ka-Gallares sa ato ang Healthy Bohol Episode 7, which is karon, atong ipahigbaw nga of course naapaghapon ang COVID-19. Dili pa gini siya mawala di ba ang atong COVID-19. So karon sa labi na kay nagkataas ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Bohol o nakaybaw man siguro tanong nga ang syudad sa Tagbilaran under close watch kay taas og paspas ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Angay nato i-remind atong mga kaugalingon o angay puta mag-remind sa kanunay ug unsa atong dapat buhaton para dili ta dampan sa sakit nga COVID-19. So, sa padayon natong pakigbatok sa COVID-19, atong gihangyo ug balik-balik ang mga katawhan no nga magpadayon ug observe sa atong minimum public health standards. Kay mao gyud ang labing importante para dili ta matakbuyan sa sakit nga COVID-19. So, para ma-remindan ta sa mga sintomas sa COVID-19, tan-awon nato kining video. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, tuod man, kaya natong tapuson ang COVID-19. Pero ang pangutana, andam ba kita matapuson ang COVID-19? Kaysa atong pagkuan karon tungod kay mura og okay na lagi, wala na lagi ang COVID-19, kay mura gama-gama lang ang COVID-19, pero sa tinuod lang daghan pag yung mga tawo ang apektado sa COVID-19. So mao nang careful gyud ta kanunay kung every time mo gawas ta og sa labi na kung daghan kay mga tawo sa mga public places, minimum public health standards atong gina-observe para dili ta madangpan sa sakit ng COVID-19. So, unsa man ang mga angayan buhaton para dili ta madangpan sa COVID-19? Tan-awon nato kini nga video. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sumpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ng bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Okay. So, again, kaya din natong tapuson ang COVID-19. Basta lang mo cooperate kita para matapos ang COVID-19. Unya mo cooperate sa ta kung na-contact tracing or ikuan o quarantine or i-advise for quarantine or i-swab, mo cooperate kita kay para man ni sa kaayuhan, dili lang sa imuha kundi kaayuhan sa mga katawhan, sa imong pamilya, sa imong loved ones o sa imong community. Mo nang mo cooperate kita para together ta masulbad nato ug madaog nato ang atong pakigbatok sa COVID-19. So unsa may mga pamaagi para mahimong luwas kitang tanan sa COVID-19? Tan-awon nato kini nga video. Kaibigan, huwag ka na munang lumabas ng inyong bahay. Maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod.
Kung kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhing may 1 metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Okay, so mao ka mga Ka-Gallares. Among ihanyuon og balik nga mo kooperar kita para masugpo nato ang COVID-19. Atong timan-an nga taas na kayo ang kaso sa COVID-19 diri sa atong probinsya o sa syudad diri sa Tagbilaran. So karon atong paningkamutan nga makontrolar kini kay luoy intawon pod kadto mga tawo sa labi na tong mga masakiton na gyud nga madangpan pa sa sakit nga COVID-19. So again, let us be the solution batok sa COVID-19. Okay, so moving forward, katong sa ato na putang Brighta Tawhana Challenge. So last natong episode, katong episode 6 nato, naghisgot kita sa GCGMH Blood Donation Program. O katong nga episode na atay gipangutana o kini sila ang atong mga Brighta Tawhana winners. Reveal. Congratulations to Ma'am Catherine Sevilla Alminye and Himpit Rosal Geraldine. Okay, duham din ka, ma'am. Okay, again, congratulations sa ato ang mga Brighta Tawhana winners from last episode or episode 6, Ma'am Catherine Sevilla Alminye and Ma'am Geraldine Himpit or Rosal Himpit. Again, congratulations. You are the Brighta Tawhana winners. And for this episode, our Brighta Tawhana Challenge question for the day is, naadiha sa inyo ang mga screen naka-flash mga Ka-Gallares. Unsay mga pagkaon ang angayang minus-minusan kay kini makadaot sa ato mga bato or kidneys? Akong balikon, kanang naa sa ato ang kuano naka-flash atong screen. Unsay mga pagkaon nga angayang minus-minusan kay kini makadaot sa ato mga bato or kidneys. So kung kabalo ka sa tubag, doon sa atong comment section, and then ayaw kalimot sa format nga, Healthy Bohol space your answer. So kung wala po ka kabalo, paminawa ang atong lecture or bisag nakabalo na ka, paminaw lang gihapon kay basidaghan pa kag mahibaw-an sa ato ang pakighinabi karong hapuna. Okay? Only one answer per person is allowed. And you are given until 11:59 PM karong gabi para motubag kay sa labi natong wala ka join sa atong live broadcast karon. So again, atong wala ka join sa live broadcast, naamoy chance motubag hantud 11:59 PM sa atong Brighta Tawhana question of the day. So ayaw kalimot ha nga ang gamito atong format, Healthy Bohol space your answer. And of course, the winner will be randomly selected and you will have a chance to win the freebies prepared or we've prepared for the lucky Brighta Tawhana winners. Okay? So, I guess you're excited by now nga mo listen sa atuang lecture karong hapuna about preventive nephrology. So nganong naghisgot man ta karon og bahin sa kidneys. Of course, June. So sa June pa na daghang tagi-observe karong June, no? Pero before ta mo padayon ana ato sang basahon ang ato mga Ka-Gallares nga ning greet og sayo kayo. We have Sir Nixon Epe. Thank you so much, Sir Nix, for joining us. We have Ma'am Rialyn Samputon. Thank you, ma'am. Ato ginis lang mga suki nga audience. We have Ma'am Riza datoy. Ma'am Riza, salamat kayo, Ma'am Riza, and congratulations, you won, di ba, sa previous episode. We also have Ma'am May Sil. Thank you for your answer, ma'am. And I hope nga ma-share ninyo ni nga stream, no, kay para daghan tagma nga ma-reach nga audience. Especially katong dako chance katong naay dakong risgo nga magkasakit sa bato. Kay ngano man di ay mahal magkasakit sa labi na og madaot ang imuhang kidneys. Diba? Kung sa pangutana pa, are your kidneys okay? Okay pa ba imuhang kidneys? Kaya diba, ang GCGMH joins the national celebration of the Kidney Month with the theme,
matatag na bato sa kapanahunang ito. O di ba? Muna itong tema karong buwana sa ato ang kidney month. Matatag na bato sa kapanahunang ito. So again, kidney function is vital. So treat your kidneys right, mga Ka-Gallares. So atong gimampingan ang atong mga kidneys. Remember ha, your kidneys work so hard for you. So mga Ka-Gallares, don't you fail your kidneys. So unsa may mahibawaan nato, ug unsa may atong dapat buhaton para healthy atong kidneys, unsay dapat natong mahibaw-an ug na natay problema ana, ug unsay atong mga dapat buhaton in kaso ug naay problema, kana atong pagatukion karong hapuna sa ato ang Healthy Bohol episode nga Preventive Nephrology. Unya, mag-una ta sa ato ang unsa ang kidney, ang unsa ang structure sa kidney ug ang ihang function. So dinhing dapita akong tawagon ang atong first speaker, si Doktora Nilde Salas Estoque. Okay, no? So karon nga karon nga episode upat ang atong speakers. Okay? So daghan ta karon og speakers, kani sila puro ni sila mga espesyalista. So mga Ka-Gallares, if naamoy mga pangutana regarding sa inyong kidney function, sa inyong gipambati nga related sa bato, comment na sa atong comment section kay pwede na to pangutanon silang doktora ha sa inyong mga concerns. Kay sa labi na kay taas kaayo og kaso or daghan kaayong mga pasyente nato or mga kaigsuonan nato nga nagdialysis. Di ba? Kung buot una-hunaon, pwede mo nga dili mo abot sa time na mag-dialysis. So, para dili ma-dialysis, so mao na siya nga atong ampingan ang atuang mga kidneys. Kaysa gikaingon ko pa, our kidneys are working really, really hard for us so we don't fail them. So, dapat daghan tag buhaton in terms of our practices, our diet, para dili madaot ang kidneys. So, karon no, we have invited 4 nga specialists para tudluan kita bahin og unsa ang kidney, unsay mga sakit nga makadaot sa kidney, ug unsaon nato, unsay buhaton para dili dili mo progress ang pagkadaot sa kidney. Unsa pa mga diet nga dapat natong unsa mga pagkaon nga dapat kanon or unsa nga kadaghanon sa tubig ang dapat ingnon para ang atong mga kidneys maampingan nato sa kanunay. Okay? So, sa gikaingon ko pa, ug makita ninyo sa inyong screen kadtong ato ang mga brighta tawhana challengers na diha ang ato ang question for the day. Again, ahong balikon siya ha. Unsay mga pagkaon nga angayang minus-minusan kay kini makadaot sa atong mga bato or kidneys. So there you go mga Ka-Gallares. So if you know the answer, just use the comment section or just go to the comment section for your answer with the format Healthy Bohol space your answer. Pero if napud mo yung mga pangutana kabahin sa ato ang mga kidneys or namoy pangutana o kanang namoy mga ipambati kintahay nga maybe related sa imong bato or sa imong kidneys, ipangutana na diri karon sa ato mga espesyalista kay basin kung matabangan or matagaan mo impormasyon nga pwede makatabang sa inyo ha or sa imong silingan or sa imong pamilya or kinsa nga ning nahanglan ani nga mga knowledge or information para dili madangpan sa grabe nga sakit. Kaya remember, dili lalim ang magpa-dialysis. Unya, daghan ta karong mga kaigsuonan nga nag-dialysis. Okay? So mao na siyang para dili moabot ana nga punto mo na natay i-discuss karon nga preventive nephrology para kabaluta ug unsaon nato pag-alaga ang atuang mga kidneys. Okay, just keep your comments coming mga Ka-Gallares. If you have questions in mind, you may post those questions sa
atuang comment section. Or kung nanamoy tubag, i-post lang pud kana sa atuang comment section. Okay. So atong i-flash balik ang atuang bright at tawhana question for the day. Okay. There you go. So if you know the answer, you might just be the winner. Okay. We have our freebies, our prizes, katong customized na GCGMH umbrella. We also have our GCGMH clock, and we also have our COVID-19 health kit. Oh. Those are simple nga prices, but of course, they are really cute ones and nice to have. Okay? Okay. So kaning dapita ato nang magtawag na ta sa isa sa atong mga espesyalista no nga magtudlo kanato ug unsay atong buhaton para dili ta magkasakit sa kidney. So first, hisgutan nato ang bahin sa kaning mga bato sa kidney o ang kaning mga NSAIDs. So para ma-explainan ta ug unsa kini, atong tawagon si Dr. Valerie Marie Sepe Yang. Hello, Doktora. Good afternoon. Hi. Hi, good afternoon. Yes, Doc. Thank you so much for being here with us. Kay of course importante kay nino nga kuando no nga topic regarding sa kidney, considering nga taas og kaso sa renal failure diri sa atong probinsya. Sakto ba, Doc? Yes, tinuod na. So dapat kita tanan dapat alagaan or ato yung ampingan ang atong kidneys para di ta moabot sa dialysis. Okay. So, Doktora, take it away. Okay, mayong hapon ka natong tanan no kana nagpaminaw og nag-view sa ato ang FB live sa GCGMH. So akong natagaan kong topic bahin sa kidney stones o sa NSAIDs. So naamo gud tay daghang rason ng anong madaot ang kidney. So kaning duha basically part ni siya sa mga common nga rason nganong madaot ang kidney. So number 1 man jud is diabetes, ikaduha high blood, no? So i-discuss na ni Dr. Ibanez later. So mauna lang ko diri sa mga NSAIDs and kidney stones. So unsa man ning mga NSAIDs? So next slide, sir. So NSAIDs or kung ato ning spell out, non-steroidal anti-inflammatory drugs, no? So common ni sa tua, ilado ni sa tua as pain relievers or painkillers. So nganong i-concentrate man nato ani atong discussion, no, kay kani kasagaran over the counter ni siya nga drugs. So dali mapalit, no, even without reseta. So makapalit ra ta. So unsa man ni siya nga mga tambal. So when we say NSAIDs, ang example ani mefenamic, ibuprofen, diclofenac o nay uban i-combine og caffeine. So kung tan-awon ninyo ng inyong mga tambal for pain, dili ang brand, no, so tan-awon kato kung gipang mention mga generic names to sila. So kung tan-awon ninyo na mo na ang usual, so napoy mga Arcoxia, brand name ng Arcoxia, no, pero Eterocoxib, Celecoxib, so man ang mga common nga ginagamit na to. So para asa man ni sila. So basically ang iyang action is to block prostaglandin. So block meaning iyang ihunungon or iyang i-stop ang action sa prostaglandin. So unsa man ning prostaglandin? So ang prostaglandin isa na siya sa chemical or substance nga giproduce sa atong lawas para mo promote og inflammation. Inflammation meaning paghubag nga kailangan pod para maayo ang atong mga cells, no, atong mga organs, atong lawas. So in effect, kung mohimo nag-inflammation, at the same time mohimo po na siya og pain. So may mo siya pain, ay uban maghilanat,
ang ubang aksyon sa ubang prostaglandin mo promote pud siya blood clotting. Unya napoy type of prostaglandin nga mo protektar sa lining sa atong tiyan. So ang gibuhat sa NSAIDs is to stop prostaglandin. So hunungon na niya once mainom ta ni mga tambala. So unsa may relationship sa prostaglandin o sa kidneys? So next slide, sir. So prostaglandin and the kidneys. So ang prostaglandin in effect, it helps promote blood flow. So iyang ipakusgan ang daloy sa dugo padung sa kidney. So when we take or when inom na to mga NSAIDs, di ba, hunungon niya ang prostaglandin, so pwede siya nga mo decrease sa blood flow sa kidney. So kung magsikag inom og NSAIDs, i-block niya ang prostaglandin, decrease ang blood flow. Kung decrease ang blood flow, decrease ang oxygenation, decrease ang oxygen nga padung sa kidney. So mingon tag dinili na lang ko mainom og NSAIDs, no, kay makadaot mo sa kidney. Pero kaning mga tambala is effective para makatrabaho ta og tarong. So mawala atong pain, mawala uban ang fever. So kailangan gyapon nato siya. Ang importante lang ani is to dili nato siya imnon nga dinaghan, dili pod dugay ang pag-inom. So ana madaot ang kidney once frequent ang pag-inom, no? Sig balik-balik og inom. So next slide, sir. So kanina amo gud tay gitawag nga kondisyon sa kidney NSAID or analgesic nephropathy. So kasagaran ani mahitabo kung kadto inom og daghang tambal nga painkillers, no? So kinsa may risgo ani. So kasagaran kato mga edad-edaran, so elderly, kanang dehydrated na daan, so katong mga kalibanga na by infection, nya mainom og mga pain relievers, pwedeng ma-dehydrate sa mot. So kung ma-dehydrate sa mot, low blood flow sa kidney, so madaot ang kidneys. Unya kung naay other existing kidney diseases. So kung naanay daang problema ang kidney, plus mainom ta aning mga pain relievers, frequent inom, pwede mo samot o kadaot ang kidney. So next, sir. So unsa may presentation, so unsa to ba hibaw-an nga ang pasyente na ay angani nga problema, no? So pwede siya asymptomatic, meaning wala siya gipamati. Pwede okay ra yang paminaw, makit-an ra kasagaran once magpa-work up, once magpa-laboratory, taas na di ang creatinine, abnormal ang urinalysis, ang uban anemic na. So when we say kung mingon tag abnormal urinalysis, dili ra pud na siya UTI tanan, no? So dili tanang abnormal urinalysis UTI. So daghan na siya og possibilities, pwede NSAID nephropathy, labi na kung naay history nga moingon tag gasig inom ko og painkillers almost every day or 1 month, 1 years. Yan na. So how do we prevent? Next slide, sir. Prevention. So syempre, before we take jud mga tambal, bisag unsa nga tambal, no, bisan pag over the counter ni sila, better kung mas maayo kung makapakonsulta ta daan kung sakto ba ni atong tambal nga giinom. Kung kindahay dili jud ta makapakonsulta immediately, kay kani usually when naate mga sakit, no, sakit sa tuhod, sakit sa likod, labad sa ulo, need ta mainom, no. Kung mahimo dili nato imnon nga dugay nya. Kung if ever magani magbalik-balik ang sakit, kailangan nato siya imnon og balik-balik, better kung makit-an ta sa inyong doktor, no. So avoid long-term use. So dili pwede nato siya imnon nga everyday. Kung mahimo i-avoid siyang maabot tag semana or even weeks or uban kanang binuwan nga inom sa labi ng mga painkillers, no. Unya, kung naa na magani problema sa kidney, konsulta sa inyong doktor, unya i-discontinue, meaning hunungon sa ang NSAIDs. Unya, better pod if na proper hydration. Proper hydration meaning inom jud ta properly og tubig. Plain water, no other preparation, no special preparation sa water, just plain water. Kanang giingon nga 8 glasses of water a day, very effective na to prevent dehydration. Syempre, kung mag-exercise ka or singot kaayo, you can go more than 2 liters a day.
Okay, so that's all for NSAID nephropathy, no? So next topic would be kidney stones. So daghan kitag kaso diri sa atoa nga kidney stones, no? So unsa may ngano magka-kidney stone man ang tao. So kasagaran ani either daghan tag production sa mga asin-asin sa lawas, pwede siya hereditary, pwede sad og either overproduction meaning daghang production or dili magawas og tarong sa atong kidneys. So once mo purma ganining mga bato, pwede ni siya maka-obstruct sa proper flow sa urine. So meaning barado ang agianan sa ihi. And kung naay mga bara diha sa ato ang urinary tract, sa atong agianan sa ihi gikan sa kidney padung sa pantog, high risk mo ta nga magka urinary tract infection. So kinsa man ni ang mga usually nairisgo no nga magpurmag bato. So kasagaran kadung hilig mo kaon og mga parat, hilig mo kaon og karne. So sige karne no. So kay karne has naman na siya uric acid, so pwede na siya mo-form magbato. Daghan tag klase nga bato no, pwede calcium oxalate, uric acid, so lahi na siya. Unya katong giingon na nga pwede sa jag hereditary. So kung imuhang relative or labi na sa mga lalaki no, na mga kidney stones, posible na siya ma-pass on sa mga anak. So kailangan jud magpa-regular check-up kung mahimo. Okay, next. So unsa may bation sa tao nga nay kidney stones no? Same sa NSAIDs, pwedeng wala. So pwedeng asymptomatic, nagporma lang ang bato. Pero kung magkagrabe na siya, magkadako ng bato, pwede any of these kaning nasa picture na to. So pwedeng kasagaran jud is kanang sakit ang tiyan, sakit ang likod. Ngano ang likod man tungod kay naa diha dapit ang atong kidney. So depende sad na kung asa dapit sa urinary tract ang bato. So kung habog-habog pa napas kidney, so usually sa upper back or lower back ba. Kung magkagawas na siya padung nas pantog, mabutan ni siya sa atubangan sa atong tiyan, padung diri sa singit, no. Pwede diha mo sakit sad. Unya kung nay infection, syempre pwede magsuka-suka, maghilanat, nay uban maglipong-lipong. Unya kanisad kaning nay dugo sa ihi. So kung naiuban, makit-an lang grossly sa tong mata or naiuban kailangan ang microscope para makita no clear lang ilang ihi pero ning tan-aw sa microscope daghang dugo. So posible na nga nay kidney stones. Pero dili sad tanan nga nay dugo sa ihi is equals kidney stones. So daghan pud kay itang pwedeng rason. So one of the symptoms na siya. So next. So how to prevent? Di ba nagsulti ta nga ang kidney stones usually asin-asin sa lawas no kay ang buhaton man gud sa kidney is iyang isa ang atong mga unwanted kanang madili na nato kailangan ng mga asin-asin, kailangan iihi nato na siya. So para dili kay concentrated atong ihi nga mapundo dito ang mga asin-asin sa lawas sa kidneys, dapat mainom tag more water. So definitely hydration jud gihapon no. Kasagaran sa mga pasyente nga naa nay kidney stones, gina-recommend jud na nga paimnon og daghang tubig, 2 to 3 liters a day kung mahimo. Gawas na lang siguro kung naa siya problema sa kasing-kasing no kay nay uban among minus-minusan ang tubig. Pero kung normal ra ang heart, way dili manghupong ang pasyente, ni-recommended na siya nga mainom og 2 to 3 liters a day. Kunya syempre kung nanang may family history, nanay mga elderly or mga igsuon ba kaha nga naay mga kidney stones, importante nga regular consultation sa inyong doktor. Unya diet. So diet, lessen ang salt, lessen ang protein, so minus-minusan ang parat, minus-minusan ang protina. So treatment-wise, kung saon naman, kung naano ko'y bato sa kidney, no? So, kasagaran ani, na ihatag inyong doktor nga pang pahilis sa bato. Kung kaya pahilison, na uban sad nga i-recommend na nga para operahan. So, kung nakita ninyo tong picture na ko early on, itong nay murag dahang bato, isa to siya ka kidney nga natgitangtang kay puno na og bato, dili na kaya nga i-medical treatment
ang iyahang kidney stones. So mao na siya. So either magtambal, daghan po tag klase nga surgery nga pwede mabuhat no, naiuban pulpugon ang bato niya ipaihi, naiuban tangtangon jud ang kidney apil ang bato. So para dili ta mo abot ana, hopefully adto tas prevention una, mo na nang preventive lecture ta today. So next slide. So mo-tackle lang ko, mo-storya lang ko, short lang kayo about urinary tract infection, no? Kaya na-mention ako ni ganina sa kidney stones. So unsa may bation sa tao nga na urinary tract infection or UTI. So kasagaran ni sakit mangihi. Naiuban magsigihi-ihi or nagpaiban dili pud kaihi, no? Yan na kasagaran na apoy sakit ang puson, sakit ang tiyan, sakit ang kilid. Unya, syempre pwede maghilanat. So unsaon man para ngano madaot man ang kidneys no tungod sa UTI. Ana ra na madaot ang kidneys tungod sa UTI kung wala tarungag tambal ang inyong UTI. So untreated meaning wala tambala or gitagag tambal pero wa tiwasa. So not properly treated or naiuban ka na magbalik-balik og UTI. Kay mo porma na og scar sa inyong kidneys ang bacteria no. So madaot hinay-hinay ang kidneys ana. Next slide, sir. Okay, so ato sa picture, balik lang ka dito. Okay, so dire makita na to ang porma sa tong urinary tract no, natay duha ka kidney, duha ka ureter, unya padung ang ihian na gikan sa kidney nga ang ihi nga moporma sa kidneys mopadung sa ureter, mogawa sa bladder neck, mogawa sa tua. So anywhere ani mohimo nga naay urinary tract infection. So pwede pyelonephritis adto sa babaw, pwede pod sa bladder no, sa bladder sa pantog. Pwede sad siya diha ra ka mag-infection kanang gitawag nga cystitis. Pero all in all gitawag na siya og UTI. Same sa bato ganina, pwede sad ang bato naa dito sa babaw, na sa kidney, sa sulod. Nani mga kanal-kanal diha. So pwede diha siya magbara, pwede sa ureter, pwede sa diha magbara, pwede sad sa pinakaubos sa bladder. So, pwede sad magbara diha. So, anywhere kung na'y magbara diha, pwede ta maghimo or maka-cause ni siya, pwede mag-cause og urinary tract infection. So, syempre, how to prevent UTI, kung naamagani ka ng mga simptomas, importante jud ka na mag-consult. So, lisod ng mag-over-the-counter talabi na kung antibiotics. Kay ang antibiotics na to na ay proper duration, meaning proper nga pila ka adlaw nya ang dosage sad kung pila ihatag. So kung mingon og 7 days ipatumar, 7 days yung tumaron, dili pwede 3 days ra. Kay nasa tay gitawag nga resistance. So resistance meaning ang bacteria nga supposedly mo okay para anang matambalan unta, kung dili ato tiwason ang antibiotic, pwede kung nanatay severe infection, mas malala nga infection, dili na matambalan sa ato ang present antibiotics. So that's all para sa kuha. As mentioned na ni Sir Mark ganina, so naatay Family Day national ni siya no. So hopefully maka-join ang atong mga viewers karon. So sa June 20 na Family Day for Kidney Month. So ang theme is Matatag na Bato sa Kapanahunang Ito. So, that's it para sa akuha. So, ang next mo lecture sila Dr. Nilbe and Dr. Ibanez and si Dr. Woolbright. Thank you. Okay. Thank you kayo, Dr. Sete Yap for that discussion no regarding use of NSAIDs and then kaning ginatawag na bato sa kidneys. Klaro to no. So at mga Ka-Gallares, if naamoy mga pangutana sa ato mga espesyalista, ayaw kaulaw og comment sa ato ang comment section kay para maato na silang mapangutana later on. Pero kung manggiulawang gyud ka, napay laing option, PM sent, okay? Kay para ato nang ipangutana nila. Labong libre nga konsulta virtual. Okay, there you go. So again,
Dr. Sepia, daghan kayong salamat. And just don't go away. Kaya masin natin pangutana later, Doktora. Salamat. So at this point, mga Ka-Gallares, di ba kay dapat healthy man ang atong kidney, and we are talking about preventive nephrology. Dapat ay ginatawag og preventive nephrology nutrition. Kay sa gikaingon pa ni Doc ganina, di ba kasagaran sa mga nasakit og bato tungod pod related somehow sa atong lifestyle. Unsay atong gikaon, unsay atong giinom, unsay atong mga aktibidades sa atong kinabuhi. It could be that mauna siya na isa sa mga nakaangin nganong nakay problema sa bato or sa imong kidneys. So karon para makighinami nato bahin sa preventive nephrology nutrition, we have invited our speaker who have her fellowship for clinical nutrition dito sa St. Luke's. Unya kani bago bagi mi nagkailaan ni Doc, unya abi ginako nga English speaking pero maayo gani kay masabtan ra gid nato ni mga Ka-Gallares, no? Kaniyang discussion karon atong tawagon si Doktora Mary Karen Woolbright. Hello, Doktora. Mayong hapon. Mayong hapon, sir. How are you? I'm relieved, Doktora, no, nga dili gyud pa ka ang pag-in-English kay mao gyud kong ikahadlukan ganina. Pero di ba, Dok, sa gikaingon pa, daghang kalambigitan ang gikaon, giinom or mga aktibidades sa usa ka tawo nganong magsakit or naay sakit sa iyahang bato. So, I guess with your experience and expertise ani Doc, daghan ang mahibaw-an ang ato ang mga viewers karon. Doc, take it away. Hopefully. Salamat, sir, ha. Sige, akong sugdan karon maayong hapon kaninyong tanan. Atong atimanon karon mga paagi, mga angay, kanon, aron matagan og saktong amping atong renyo, atong bato o kidney pa sa in English, no? Iman ikinihana, kanitanan akong gisulti is pag-amping ni, dili ni mao ang kinaon kung aduna nay sakit sa kidney, okay? Klarohon na nato kay dako ra ba kaayo kalahian ng diet na sana nay sakit sa kidney. Okay, next slide. Ani ang mga tuyo nato karong adlaw. Una, unsa man ang pagkaon nga makapanalipod sa sakit sa renyo. Ikaduha, unsa man ang atong likayan nga mga klase sa pagkaon. Ikatulo, kung aduna nay laing mga sakit, unsaon pagsumpo nga dili paingon sa sakit sa kidney ang mga epekto sa imong sakit. Ato ni silang tagsa-tagsaon og tuki. Next slide. Ang una natong hisgutan kay ang angay kaunon aron dili madaot ang imong renyo o imong bato o imong kidney. Mga pagkaon nga manalipod, no, sa inyong renyo. Dali kayo ni isulti, no, pero lisod kayo tumanon. No? Sakto kaning mabulukon nga litrato diri, unya mga angay kaunon. Tanang mga utanon, mga prutas, ug mga preskong pagkaon kay maayo sa pagpanalipod sa mga sakit sa renyo o sa kidney. Unsa di sulod sa mga aning klase nga pagkaon kaning mga utan ug prutas nga maayo man kaayo ni siya sa kidney. Next slide. Nay usa ka asin nga tawag nga potassium. Adungod na siguro mo ani. Dili kini parat ug naa ni siya sa mga utan ug prutas. Ang kidney nga himsog maayo kaayo mo ihi sa kasagarang potassium sa sulod sa lawas. Ug kining potassium makaayo sa lawas aron paubos sa BP, tarong ang pitik sa kasing-kasing, ug lig-on ang kaunuran. Nanginahanglan ta og di minus sa 6,000 milligrams o 6 grams kada adlaw sa potassium gikan sa atong mga kinaon. Wa ni siya limit, no? Kung wala rasad kay problema sa kidney. Suma mas daghan, mas maayo kung wa kay sakit sa kidney. Wala ni gitawag nga upper limit sa pagkaon. Kanang upper limit mo na siya mura og
pila ra ang imong kanon sa usa ka adlaw. Wala ni siya inana. Pahimusli gyud ni kung wala pa kay sakit-sakit ni. Makuha ni nimo gikan sa mga prutas sama sa papaya, sa saging, sa avocado, o gikan sad sa mga patatas. Pero tanang mga utan o mga prutas na ani. Next slide. Ang usa pa ka sud sa utan o prutas kay fiber o mga pino nga lanot. So, duha ni ka klase nga lanot na ay soluble fiber o matunaw nga pinong lanot o insoluble fiber kanang mga dili mahilis nga lanot. Mao ni ang parte sa kanang mais, kamunggay nga makita nimo pagtae nimo sa iniduro, lawa lagi na hilis. So mo na siya fiber. Kini man gud sila utabang nga di ta ma-diabetic, di ta ma-high blood, makapugong sad sa pagtaas sa kolesterol. Nya kung wa kaning mga sakita, di sad madaot imong renyo. Sumusunod siya. Next slide. Ang atong renyo sad kay kugihan kaayo. Sa kadaghan niya og trabaho ug buhat 24 oras, taas kaayo siya og panginahanglan og mga bitamina. Siya ni ang manginahanglan sa kasagaran sa bitamina sa imong lawas, sa imong gikaon. Mao kasagaran sa mga bitamina gikan gyud sa presko nga prutas ug utanon. Mao bali-balihon nato og storya, sakto gyud di ay si Lulu ug si Lola. Kaon gyud ay ta sa atong utan og prutas. Apan napay laing atimanon, no? Natiman-an nato sa pagkaon sa utan ug prutas. Next slide. Dili pasabot nga nakakita lang ta og berde nga kulor sa plato nga nakakaon na ta og utan ug prutas. Naagya po'y sakto ka gidaghanon. Okay, tan-awa ang diferensya ani. Angay nga makaabot gyud sa sobra sa usa ka kumo ninyo ang utan nga kanon ninyo kada kaon. Usa ka kumo nga prutas ug utan sa pamahaw, usa ka kumo og prutas ug utan sa paniudto, ug usa sad ka kumo nga prutas ug utan sa panihapon. Kung mag-snack mo, mas maayo utan og prutas sad. Sunod. Ang sunod natong hisgutan kay ang mga wa pa dayta na human, napay usa nga dili pwede makalimtan nga butang sa panalipod sa sakit sa kidney. Sa kahugihan sa renyo, daghan man o gamay man ang imnon nga tubig, mangihi gyud ka. Apan kung gamay ra imong imnon, ma-dehydrate ka o maughan gyud ka sa tubig. Kay magsigi man gud siya og pagawas sa tubig kuyog sa hugaw sa dugo. Siya mo'y ang tubig mo'y sa hugaw pagawas sa lawas. Mao na magpadayon gyud ta og inom og di menos sa 8 ka basong tubig adlaw-adlaw. Mo na ang hinungdan nga daghan ang tubig ipagawas aron daghan sad ang hugaw nga mapagawas. Next slide. Ang sunod natong hisgutan kay ang mga likayan nga pagkaon aron mapanalipdan sa sakit atong bato o kidney. Kinsa man ninyo ang himara o hilig mo kaon og mga instant. Duha ra ni ka klase nga pagkaon ang likayan nato sa pagprotekta sa atong kidney. Mga parat ug mga daghag preservative. Next slide. Ang asin o in English kay salt or sodium, mao ni atong panimpla aron naay lasa ang atong niluto. Apan makita sa ni siya sa kasagaran natong mga sausaw, mga dilata, mga junk food, ug mga instant nga pagkaon. Next slide. Nga kay kultura man sa Pilipinas, no? Kultura man nato nga mga parat atong mga pagkaon.
buwad, bagoong, itlog maalat. Parisan pag yun nato og niluto ang atong niluto og sausaw, toyo, patis. Hasta gani mga aslog nga mangga, mga hilaw nga singkamas, ituslog pag yun sa asin. Apan, ang wa nato hinumdumi, nga bisag himarat ta, hingutan man sad ta kaniadto. No? Ang Pilipino kaniadto daghan kaayo kyaon ug utan. Karon lang panahona na data sa mga uso ug mga barato ba. Imported kuno. Okay? Katawanan ang commercial sa TV. Mo palito nato ang mga parat. Gwapo ang artista. Muna, wag ta sa parat. No? Mao, nanguna sa atong lista mga parat. Maawahi ang utan. Kay wa may commercial sa utan. Next slide. Ang asin manggod, kung pirmi, kuyog pirmi sa tubig. Pasabot ana, manginahanglan ka og daghang tubig aron magawas ang asin sa lawas. Mao manubra gani ka og asin o magkuwang og tubig, makadaot sa imong kidney kay maughan man imong kidney. Nakamatikod ba mo nga uhaw kaayo mo kung sige mo og kaon og parat? Kay para mapagawas ang asin sa inyong lawas, kuyugan man ni og tubig pagpangihi. Muna ma-dehydrate mo. Next slide. Unsaon man pagmino sa asin sa atong kinaon. Ibana nato ang asin sa pagpili og presko nga pagkaon kaysa sa mga dilata. Timan-i nga naag yun na gamay nga asin aron madugay ang pagkaon. Madali madunot, minus og asin. So kaning mga prutas ug mga utan nga dali ra madunot, gamay ra ni sila og asin. No? Mao kaning balaod gikan, mao kining balaod gikan sa prutas, sa utan, mga niluto nga pagkaon, hasta mga pan, mga karne ug uban pa. Kung dali siya madaot, pasabot na gamay ra siyang asin. Unya, magbantay sa timpla sa atong kaon. Ayaw na lang pagsawsaw kung kaya. Kung pwede, gamay lang. Kung unsa ang kaparat sa pagkaon, ayaw na sad pun-i og asin. Mao na na. Inana nato pag-iban sa atong asin sa dieta. Next slide. Karon, ang mga pagkaon nga baligya sa tindahan, dili dayon malata og madunot. Mas barato ug mas hayag sad siya og kulor. Ang makapadugay o bag-o malata sa pagkaon kay mga preservatives. Ang makapagwapa o makapahayag sa mga pagkaon kay mga additives. Aron barato sad sila, punan sad sila og additives. Mauusahay, mahibong ka ngano barato kaayo ang ilang baligya nga pagkaon. Kaning mga preservatives ug mga additives, kung kanon ni sa daghan, makadaot gyud sa inyong lawas. Makadaot sa inyong kidney. Next slide. Unsa ning mga preservatives ug additives? Parehas sa formalin ug sa litre. Naasay additives nga food coloring ug trans fat. Isud kaayo tagsa-tagsaon ang tanang preservative ug additive. Siguraduan lang nga tan-awon nimo sa nutrition facts aron dili ka magpalabi og kaon aning mga naay preservative ug naay additives. Di man malikayan, minusan lang yun. Maubalik yapon ta sa una nato nga tuyo nga mukaon og daghang prutas ug utan nga presko. Next slide. Unya, naay mga sakit nga gikan sa kinaon nga kung dili atimanon makadaot kadugayan sa kidney. So dili ni sila mga sakit sa kidney. Pero kung dili ni sila sumpungon, kani silang mga sakita, padung gihapon sa sakit sa kidney. Kung naa kaani, kinahanglan kontrolahon gyud nimo aron dili padayon ang sakit sa kidney. Ang taas nga BP gikan sa high blood
o taas nga sugar gikan sa diabetes o hinay nga kasing-kasing, kadugayan makadaot gihapon sa kidney. Next slide. Hasta kaning gout o kanang rayuma, mahimong mukatag didto sa kidney kung dili ni siya atimanon. Ang makadaghan nga bato sa kidney o balik-balik nga infection o UTI, matabang sad nato og sumpong gikan sa pagkaon. Next slide. Ang high blood, unsa man nga mga pagkaon ang kinahanglan sa pagsumpong sa high blood. Ang asin ang pinaka dako nga makapataas sa high blood. Mao kung pugnan nimo ang kaon nimo sa asin, dakong puruhan nga moubos sad ang imong BP. Ang pagkaon sa daghang tambok makapabagtok sa inyong mga blood vessels o ugat. Mao makapataas sa imong blood pressure. Kung mukaon ka og daghan nga fiber o katong akong gisulti nga lanot sa prutas ug sa utan, makasuyop ni siya sa tambok nga imong gikaon. Kinahanglan sad sa high blood nga dili ka magpalabi og kaon o magpanambok. Kinahanglan sakto ra ang imong timbang. Next slide. Mausad sa diabetes, ang tamis na sad ang minusan. Kung taas ang imong asukar sa dugo, dako kay puruhan nga madaot gihapon imong kidney. Mausad ang hinungdan nga minusan ang tambok tungod kay makapabagtok sa nisya sa imong ugat. Kinahanglanon sad ang fiber o lanot para dili kaayo musaka ang imong sugar sa dugo. Mao pareha gyapon sa high blood ron, kinahanglan dili kaayo taas og timbang sa lawas. Next slide. Sa sakit sa kasing-kasing, pari-pareho siya sa high blood. Nga atimanon ang kadaghanon sa asin nga gitumar kada adlaw, minus lang, daghanon ang fiber o lanot, o kinahanglan dili kaayo manambok. Sakto lang yun sa timbang. Next slide. Ang gout o rayuma, abi nato nga magpabilin na siya sa mga kasukasuhan sa kamot. Pero, mudaga na siya sa kidney kung dili atimanon. Minuso nato pagkaon ang mga purine nga gikan sa mga karni. Abi nato nga ang beans o ang munggo mo'y pinakadako og sulod nga purine. Pero gikan bitaw na siya sa mga unod sa mga isda nga dugoon o sa mga karni nga dugoon. Taas sila og purine. Mao kung minusa nato sila, including sa beer, magkaarang-arang ang atong gout. Kinahanglan sad ang daghan nga fiber o lanot para dili masuyop tanang purine nga kinaon. Ug kinahanglan para matangtang ang purine sa imong lawas gikan sa imong kinaon, kung inom ka og daghang tubig. Kung dehydrated ka, dakong puruhan sad nga mas mugrabe ang imong gout ug sakit sa kidney. Next slide. Kung naa kay bato sa kidney, importante gyud nga minusan nimo ang asin. Kay maughan gyud ka sa tubig. Kung daghan kag asin kay ipagawas man sa imong lawas ang tubig. Maudaghan gyud ka og tubig. Suma kung naa kay bato, dili lang 8 ka baso ang ipainom sa imo. Mas maayo, mas daghan aron malanay ang bato sa kidney. Kinahanglan sad nga dili ta magpataka og inom og mga vitamins, especially vitamin C tablets kung naatay bato sa kidney. Kay makapagrabe ni siya sa bato sa kidney. Kung kinahanglan ta og bitamina, kuwaon nato gikan sa atong mga prutas ug mga utanon. Next slide. Sunod. Ang UTI sad makaya ug mapugngan
kung magsigitag inom og daghang tubig ug minusan ang asin para ni siya dili magbalik-balik ang infeksyon sa kidney. Next slide. Bisag unsaon nato og bali-bali ani, ang makabenepisyo gyud di ay sa kidney kay ang utanon ug prutas. Bisag unsa nga sakit, kung daghanon nimo og kaon ang utan ug prutas, maminos manggod ang ubang mga dili benepisyo nga pagkaon. Next slide. Pero na ako'y usa ka pirmi nga pangutana sa ako. Kay kung makadaot ba daw ang sobra og kaon og protina. Next slide. Unsa di ay ang papel sa pagkaon og daghang protina sa atong bato o sa atong renyo? Ang protina kinahanglan sa lawas. Magdepende gyud sa imong himsog sa imong renyo ang kadaghanon sa imong pwedeng makaon nga protina. Kung wala pa kay sakit sa renyo, pwede pa ka mukaon og daghang protina. Apan daghanon gyud nimo ang imong tubig. Ang protina na ay benepisyo sa imong kalawasan kung sakto lang gyud nimo pagkakaon. Pangutana gyud sa imong doktor kung unsa kadaghan ang pwede nimong makaon adlaw-adlaw. Next slide. Mao ni atong mga nahisgot karon. Atong timan-an ha, ang mga pagkaon nga makapugong sa pagkadaot sa kidney angay kaunon adlaw-adlaw pareho sa utan ug sa prutas. Apan ang mga makadaot sa kidney kay likayan kung mada o minusan. Muni ang mga asin ug ang mga preservatives. Ang pag-atiman sa ubang mga sakit sama sa high blood, sa diabetes, ug mga sakit sa kasing-kasing ug uban pa, makatabang usab sa pag-iwas sa sakit sa kidney. Maong pag-amping mo tanan, kamo ug ang inyong renyo. Salamat! Daghan kayong salamat, Dr. Mary Karen Woolbright. Dr. naminaw ko sa imong haba. Before ta mo proceed sa next speaker, quick question lagi ni Dr. Nya. Ganahan gyud kong hatagan ni siya emphasis kay tungod itong ganina nga imong dimension nga di ba naman tay COVID-19 unya ang iyang kwan is flu-like symptoms unya kasagaran ra gyud nga automatic ra gyud huy pag vitamin C kay para dili ka madangpa nya giklaro gyud ni mo dok no nga kung naay bato dili magpataka og kwan og vitamin C. So I hope nadunggan to sa itong mga Ka-Gallares, no? Nga dili na magpataka og tumor kay bisan pag vitamina na naay possibility nga maka-worsen or unsa tawagan unsa binisayaan na makagrabe na noon sa bato. O di ba? Actually, naana sa libro gyud siya sa internal medicine. Absolute contraindication gyud na siya sa mga tao nga naay bato sa kidney. Dili na sila patumaron og tableta nga vitamin C. Apan ang vitamin C nga gikan sa prutas ug sa utan, walay problema. Kay lahi man gud sila nga chemical. So dili sila pareho. Magmuka tumar gani ka sa katong tabletas, paspas man gud kaayo mo sirit mo surot ang kuan ang vitamin C nga lahi siya nga chemical una magpundok siya sa kidney. Wala dili pwede magtableta nga vitamin C kung naa na kay bato sa kidney na. Okay. I hope no sa daghan yung salamat ato doktor nga pag-point out yun ato nga kung tablet form dili siya okay basta na kay sakit sa bato pero pwede ka kung naka-prutas nga kuan. Okay, I hope klaro to siya kay daghan bagay mga misconceptions about unsay pwede unsay dili unya sa ka-emphasize pa ni Doktora Karen ganina nga unsay dapat natong likayan which is mo na sa atong question of the day ug unsay atong dapat nga buhaton para mapanatili or ma-maintain nato nga healthy ang ato ang kidneys. So Doc, for the meantime while we are waiting for sa ato ang mga pangutana nga additional mga pangutana to come in,
mo-proceed karon sa atong sunod nga lecture. For the meantime, thank you so much, Dr. Mary Karen Woolbright. Thank you. Okay, mga Ka-Gallares. So karon duha na to nahibaw-an no nga katong bahin sa NSAIDs and then sa katong bato sa kidney unya ganihan nag-discuss na pud si katong gi-discuss ganihan ni Dr. Valerie Sapia regarding sa paggamit sa NSAIDs nga atong i-regulate ang paggamit sa kaning mga pain medications. Okay? Unya sa katong gi-discuss ganihan ni Dr. Woolbright ug unsay mga pagkaon nga dapat natong kanon o dapat natong likayan or dapat natong minus-minusan para mamahimong healthy ang atoang mga kidneys. So karon kay sige mo tang balik-balik og kidneys, unsa di ay ang kidneys? O unsay iyang dakong tabang sa ato ang lawas? So dinhi dapita atong tawagon si Dr. Nilbe Salas Estoque. Hello, Hi, Dr. Conrad. Good Mayong afternoon. hapon! Mayong hapon. Finally! Nakalusok ni. Okay. Doc, katulong medyo init-init atong discussion kay naghisgot naman ta bahin sa NSAID, sa bato, and then katong mga pagkaon nga dapat kaunon ug likayan para mahimong healthy kanunay ang kidney. So ang mga pangutana ron, unsa di ay ang kidney ug unsa iyang tabang sa lawas sa usa ka tawo? Doktora, take it away. Sige. So, may adlaw ka natong tanan, karong hapuna atong pagahisgutan ang atong renyo o gitawag na nila nga kidney. So, ang atong renyo, kung makita ninyo sa litrato, duha kini ka buok na sa left and right. Unya ang forma, mura ni siya vein shape. So, kung ma-imagine ninyo ang inyong kinumo, ingana kadako ang atong kidney. Pero, kini nakaposisyon sa likod sa peritoneum. Kung imong makita sa litrato, ang right kidney murag ubos siya gamay compared sa left. Tungod kay sa right, naamantay atay. So sa kadako sa atay, maka-help na siya mag-push mo nga ang atong right kidney ubos sa gamay. So sa next slide please. So ingani ang forma sa atong urinary system. So kung atong makita ang kidney, ang satungan niya nga side na concavity nga gitawag natong hilus. So diha sa hilus moagi ang atong renal pelvis, ang renal artery, renal vein ug ang sympathetic nerve fibers. Next slide please. So kung atong tan-awon ang struktura sa kidney, giputos ni siya og complex nga mga layers sa fascia ug fats. So ang pinakailalom natay renal capsule nga nagputos atong kidney, gisundan kini og perirenal fat, mao kini ang nag-cover sa capsule. Ug ang renal fascia, kining renal fascia mao ni siya gaputos sa atong kidney ug kining nasa ibabaw sa atong kidney kining suprarenal glands. So ang next ana nga layer mao ang pararenal fat. Mao nang pinakagawas. Pero unsay gamit ni ining mga struktura? So kining perirenal fat, renal fascia, pararenal fat, mao ni sila ang naghawid ni support sa atong kidney para mabutang sa location kung asa sila dapit sa likod sa atong peritoneum. Next slide please. So kung ang atong kidney, kung ato na siyang hiwaon, niya tan-awon ang structure sa ilawom, ingani ang atong makita. So natay gitawag na renal parenchyma, unya ma-divide ni siya sa duha, natay outer cortex ug natay inner medulla. So kining cortex nga naa sa ibabaw nga nagpalibot, mo extend ni siya padung sa medulla. Kining kung nakabantay mo nga nay mga triangular nga dark brown ang color, so mao ni ang medulla. Ang kining mga triangular, mao ni gitawag nato nga renal pyramids. Next slide please. So ang tumoy aning renal pyramids, mao ni ang gitawag nga renal papilla. So sa kada renal papilla, naa ni siya structure nga gitawag na minor calyx. Pero kung kining minor calyx, magtapok na ni sila, mo-form na ni siya og major calyx.
Next slide, please. So, sa ani nga structure nga itong makita, no? Ang atong ihi, ma-form sa kidney. Muagi ni siya sa major calyces adto sa renal pelvis. Diba? Ang atong pan sa renal pelvis is katong part nga murag ni funnel shape. Kung makita nato, mo na ang musumpay sa ureter. So diha muagi ang atong ihi, musod sa ureter. Unya, after ana, ma-store na siya sa urinary bladder. Then, sa bladder na, muagi na siya mupagawas adto sa urethra. Next slide. So, kini mao ni siya ang flow sa atong ihi. So, gikan sa kidney, moadto sa ureter, ma-store sa bladder, unya mogawas sa urethra. So, unta ma-imagine nato ang atong structure sa kidney sa kada tao, no? Para masabtan nato ang problema kung nanatay mga sakit-sakit sa kidney, kung asa tungod or nganong ang ihi dili nganong ang tao dili ka ihi asa na stuck up katong na-mention ni Dr. Sete ganina nga mga stones nga mobara. Next slide please. So kung tan-aon pag-ayo nato katong mga pyramid kung nakahinumdum mo kung ato pag na siyang padak-on pag-ayo naa na siya mga ginagmay pagud nga mga parts. So naa na siya kanang functional unit nga gitawag nato og nephrons. Sa kada nephron, naa na siya renal corpuscle. So kining diri sa renal corpuscle, diri mo initiate ang pag-filter sa atong blood. Unya, moagi na siya padung sa renal tubule. Ang kining renal tubule nga part sa kidney, mao ni ang mao sa ni siya ang importante nga part tungod kay diri ang mga actions sa kidney nga mahitabudakan kayo mga secretion, excretion sa mga kanang mga electrolytes nato like sodium, potassium, ana. So diri ang processes, diri ang sana pagda sa mga filtered nga mga fluids sa system sa calyces. So next slide please. So again, mao ni ang renal corpuscles. Ang part niya is glomerular capsule ug ang glomerulus. So diri una ang mga filtration sa atong blood. Next slide, please. So, ang atong function sa kidney, daghan kayo. Siguro kung makahibaw mo nga, aside ka ng pag-excrete sa atong mga metabolismo ng mga waste products, murag daghan na yun ang nakahibaw, ana. But other than that, daghan pa yung kayong parts or daghan pa yung kayong functions ng atong kidney. So, excretion of metabolic waste product. Di ba, nakadungog man ta nga magpa-create ka ng mga creatinine, urea, mao na ang ipagawas sa atong kidney. Ang atong renew pod, mo-regulate po na siya sa tubig sa atong lawas o mga electrolytes, sama sa kanang electrolytes nato nga sodium, chloride, mga bicarbonates, iyahan ang i-regulate. Hasta pod ang concentration sa osmolarity, kung concentrated kayo, di ba, na makadungog ta nga, naiihi nga, diluted ra, naiihi nga, concentrated sa kayo. Tungod kay ang kidney, siya po'y nag-regulate sa sodium. Usasad nga tabang nga gibuhat sa atong kidney is pag-regulate sa arterial pressure. So mao gihapon, di ba? Kung high blood ang usa ka tawo, atong advisean nga gagmayan ang mga parat para dili mo saka ang BP. Tungod kay ang kidney mo help na siya o regulate sa atong arterial pressure. Ug ang atong kidney sad mo secrete sa renin. Kining renin sad mutabang sa siya tungod kay iyahang pagamay, iyahang kupson ang efferent arterial nga part sa atong kidneys. Unya mao nay maka-increase sa glomerular filtration rate ug ang glomerular hydrostatic pressure nga kanang naas ang gitawag nato sa gitawag nato nga maka-help sa pagpa-regulate sa atong blood pressure. Next slide, please. So, ang atong ubang functions sa atong renyo, mao ang pag-regulate sa acid-base balance. Tungod kay nakahibaw ta, aside sa sodium, chloride, potassium, ang atong kidney sad mo help and secrete of hydrogen ions. Ang atong kidney mo help og regulate sa erythrocytes, kanang pula nga dugo. Tungod kay ang atong kidney mohatag og erythropoietin.
ang kining erythropoietin mao ni ang makapa-stimulate paghatag sa pula nga dugo sa atong lawas. Usasad sa function sa atong kidney, kining pag-regulate nila sa 125 dihydroxy vitamin D3 production. So ang pagpagawas ni ini, usas kini ang function ni ini is pagtabang unsaon paggamit sa calcium sa atong lawas. Next slide please. So sa kadaghan nga mga functions sa kidney, dili ra pod nga more on electrolytes ta. Ang atong kidney mo help with synthesis sa glucose. Kini gikan sa amino acids. Natay gitawag nga gluconeogenesis. Kini siya ang pagproseso sa glucose pero pinaagi sa dili carbohydrates, non-carbohydrates nga source. So kasagaran ani mao kini ang let's say mga prolonged fasting, common ni siya. So ang atong kidney mo help siya og secrete metabolism ug mo excrete og siya mga hormones. So sama sa atong na-mention ganina, katong erythropoietin, renin, mo help siya og endothelin nga secretion nga mao pay makatabang pagpa-regulate sa atong kanang blood pressure. So daghang function ang atong kidney. Thank you. Okay, thank you so much Dr. Nilben no sige kaingon mo doktora no nga daghang function ang kidney so mo sa nang daghan jud dapat pong buhaton o daghan tag rason nganong dapat nato siyang ampingan, di ba? Kay karon ang atong celebration sa kidney month, dapat makahibaw sila kung unsa ka importante ang atong kidney. Kay usually nakahibaw na sila nga ang atong kidney mo help magpagawas sa ihi, mao ra nay kasagaran nga nabantayan sa atong mga tao. So kung makahibaw sila nga daghan pa kayong function sa atong kidney aside sa pagpangihi, at least ma-aware sila nga dapat good i-take care ang atong kidney. Very well said, Doktora. No? Kay kasagaran, tungod kay nibawaan kay maura ni function, so pwede ra gingani, pwede ra ang ending, nag-end stage na noon, renal failure, nag-ending, naa sa dialysis. And of course, sa gikaingon pa ganina, daghan na kayo tag mga pasyente nga nasa dialysis. So, mo nang gi-conduct na to ni karon kay para as much as possible dili moabot ana nga part mo na nag-preventive nephrology. Again, Dr. Nilbe, daghan kaayong salamat sa pag-share no og unsa ang kidney o ang mga function sa kidney. Thank you, Sir Mark. Thank you, Doc. So dinhing dapita kay na hisgutan naman nato og ang unsa ang kidney, unsa ang function sa kidney, katong bahin sa kidney stones, sa katong paggamit sa NSAIDs, and then katong preventive nato nga nephrology nga nutrition. Karon unsa ang unsay kanang mahitabo og ikaw na ay high blood ug na ay diabetes mellitus, unsay iyang magtawag ani kanang mabuhat sa kidney nga dautan or unsa ba para pasabton ta ana nganong dapat gyud mag-amping sa atong lawas mga Ka-Gallares. Atong tawagon karon ang isa sa ato ang nephrologist sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital, si Doktora Maria Mayida Poresa Concepcion Ibanez. O di ba kumpleto ang pangalan? Doc? Good afternoon, Sir Mark. Good afternoon, Doktora. And I hope na kumpleto na ko ang pangalan, no? Correct. At Doc, last, nakasunod ra gyud ni no after a lot of challenges. Technical challenges. Yes, kaya labi-labi gini siya nga platform. But nonetheless, Doc, daghan tag na-reach karon so far. And I just hope no nga, before mo storya si Doktora, ako lang i-remind atong mga viewers to please share this link sa atong lecture para mas daghan sa atong mga katawhan na makahibaw kung saon pag-amping sa atong mga kidneys. O karon dapita at long ibungat ni Doktora o unsaon nato pa unsa ang mga
unsay mabuhat sa DM or sa diabetes mellitus ug sa high blood kabahin sa kidney. Doc? Okay. Sige, maayong hapon sa kanang naminaw, tanan naka-join sa FB Live no sa Ka-Gallares. So karong hapon sa naminaw na mo atong lecture ni Dr. Nilby no sa struktura sa kidney, dili ra gyud pag-produce og ihi ang function sa atong kidney. Ug daghan pa ni siya function labi na gyud sa pagkontrolar sa blood pressure. So usa sa ako ang hisgutan karon is ang hypertension ug unsay epekto ani sa ato ang kidney. So ang high blood or hypertension usa di siya nga leading cause of global burden sa ato of the disease no. Sa gihiskot ani dito sa Harrison's nga internal medicine libro namo no. So ang hypertension doubles the risk no, madubli ang risko for cardiovascular disease, congestive heart failure, strokes, both ischemic or hemorrhagic strokes, and renal failure, also peripheral arterial diseases. No? So naagud ni ang high blood risk for long-term nga kidney morbidity and mortality. No, so usa ka risko nga no magka-high blood ang tao is ang edad. Ang edad is usa ka non-modifiable, di gyud nato mausog ng atong edad mo edad jud ta whether we like it or not. No, naragud sa mag-amping ta nga dili gyud madaot ang ato ang mga organo, no, hamtang ng edad ta. So increasing age is a major factor nga mag-develop ta og high blood. Ug usa ni siya nga strong nga influensya sa pagkanaa og sakit sa kidney. No? So ang mga laki mas paspas ma-high blood sayo-sayo nga edad. Ug kani pwede na nun sila magkanaa og mga adverse nga clinical complications sa high blood kung dili mag-amping. Pero in the older age na pod sa mga badge, ang badge na pod ang maoy mas mo develop og high blood kumpara sa mga laki. So sa 2018 nga Philippine Health Statistics, ang hypertension is the second of the top leading causes of morbidity sa both lalaki ug babae. Next slide, Sir Mark. So unsa man gyud ning high blood no mo ning definition sa high blood? Most guidelines recommends nga ang high blood mo ingon na jud tag high blood ug common gyud ni sa ato paminaw no sa mga tao nga high blood na siya labi na kung usa pa na ang blood pressure sa 140 systolic kaning ibabaw bitaw sa blood pressure or diastolic ang ubos sa blood pressure 90. Kung 140/90 na gani maingnan na gud na nga high blood ron na gud ning tao. Pero arita diri sa gi-recommend jud sa 2020 International Society of Hypertension no sa classification of hypertension. Ang normal nga blood pressure is less than 130/85. Ang high normal is 130 to 139/85/89. So kaning gitawag nga high normal, normal ba siya pero sampak na gud siya sa pagka-normal. Ang gipasabot magbantay na, no? Mas more rigid na ang follow-up, more rigid na ang paningkamot nga dili gud ma-high blood. Kay normal pa ka pero high normal na ka. Gamay na lang nga tikang high blood na ka. No? So muabot na gani mo blood pressure 140 to 159/90/99, grade 1 na ka nga hypertension. High blood na jud ka definitely. Pero grade 1. Then ang grade 2, kung more than 160 na siya, nasayo pang slide. Kung more than 160 systolic na yun, over more than 100 nga diastolic, definitely high blood na good ni siya, unya, higher grade na po, grade 2 na. Okay, next slide, Sir Mike. So, unsa may criteria of high blood, kung mubasi po ta sa office, ambulatory BP monitoring, or home BP monitoring. Nakadungog ba mo aning kanabitaw, di ba, na siguro tayo mga kauban sa balay or atong mga amigo, nga naay kabitan sila og BP monitoring sa cardiologist para bit na nila the whole day, unsa ilang activity,
ma-register dito sa BP monitoring. So usa ni siya nga monitoring para mabawang good ug high blood ron gud ka or dili ra, no? So these are monitorings nga atong buhaton kasagaran sa mga doktor para ma-definitely sulti gyud nga high blood ron jud ka. So kung office BP, pasabutan ni nagbisita nimo sa imuhang sa clinic or sa opisina sa doktor nimo, high blood ka kung ang imong BP is more than 140/90. Kung ibasihan nato sa ambulatory BP monitoring, sa 24 hours na monitoring na nakakabit sa imuha, kung ang average niya is more than 130/80 nga BP, definitely high blood ka. Kung ang daytime nimo nga BP averages sa more than 135/85, high blood pud ka. Kung night time nimo or sa gabi natulog ka, ang imong BP is more than 120/70, high blood pud ka, ma-diagnose pud ka nga high blood. Kung sa balay ka nga nag-monitor, nga relax ra ka sa balay, inana magpakuha kag blood pressure, ang imong BP na gan is more than 135/85, that is a diagnosis. You can be diagnosed na as high blood gihapon. So mao ni siya ranges nga akong giso kay para mabaw-an nato kung sa gyud ang tamusulti nga high blood ang ambulatory BP, monitoring nato sa balay nga blood pressure. Next, Sir Mark. Next slide, Sir Mark. So naghiskot-iskot ta og blood pressure, no? Pero unsaon man gyud ay pagkuha og blood pressure? Dili lang ta basta-basta gyud mo attach anang BP up, di ba? Baluman ta BP up, anak BP na mo na nimo blood pressure. Before it is recommended, no, sa 2020 na ang National Society of Hypertension, no, sa ilang global practice guidelines, no? So there are no triggers nga musaka ang imong blood pressure. So this is at this time kung naka-relax ng tao, maon ni siya kuha na ka blood pressure. So it emphasizes, no, ang 2020 nga ISH guidelines emphasizes nga you put the patient in a proper environment. Proper ang iyahang Okay. So I guess that a technical problem, no? And of course, as what Dr. Ibanez has been discussing, it's about katong proper nga pag-measure sa BP kay nay uban niya maingon niya high blood ron and then or di ba normal ang BP where in fact wala na sakto og kuha ang BP. So going back while waiting for Doc to join us back, di ba? Sa katong iyahang gi-discuss kanina nga importante nga atong i-monitor ang ato ang BP kay kung high blood gyud ka or high blood gyud ka dako ang possibility nga ma-affected sa ana ang imuhang renyo or kanang imuhang kidneys. So unsa may imong buhaton kung nakabalo ka nga high blood ka or na
diagnose kag high blood, so dapat magpakonsulta or magpa-manage ka sa atuang mga doktor or ato mga espesyalista. Kay para dili mo complicate ka na nga sakit sa ubang parte sa imuhang lawas. Kay kasagaran man gud sa mga tao, kung wala ray bation, wala ray buhaton. Mao na problema. Kay nay uban nga bisag arang lang tag-asa kayo sa BP, di lang gyapon magpa-check up. Kay nganuman, kay wala pa may gibati. Kay nay uban maghulat na lang kasimbako-simbako, ayaw hulata nga stroke or maunsa ba madaot ang ubang parte sa imong lawas. So kaning atong gi-discuss karon, ato ni siyang gi-relate sa kidney. Kung dili ma properly or dili matarong ug manage ang imuhang hypertension or kanang imong taas nga BP or alta presyon, dakong posibilidad nga makadaot na siya sa imuhang kidneys. Unya, remember, ug timan ikini mga Ka-Gallares, nga kung magdaot ang kidneys, lisod na gyud na siya kaayo nga i-fix. So unsa may pasabot ana? Kay na may possibility ana nga kung dili nimo, kung ma-mismanage siya, mo progress na siya pasabot magkagrabe. Maobto lang nay uban nga moabot na og dialysis or kadto mga maka-afford magpa-kidney transplant. So ug dili pud magkaya magpa-kidney transplant, mao na magbalik-balik gyud sa dialysis. So mao na kung dili mo ganahan nga moabot ana nga parte nga mag-dialysis, nga I mean taxing baya pud siya nga kuan nga aktibidad sa labi na kay kinahanglan ka mudong dito kay or else ug dili pud magpa-dialyze, may possibility nga mao na lang kanang mga sa tunga pasyente nga naka-dialyze karon nga malain ang color, hangakon, so mo nang importante. So karon brag nabalik naman si doktora, no? Unya, akong gi-relate ni natong bahin sa pagkuha sa BP. So doc, okay. So I guess nga katong sa gingon pa ni doc nga nay ka na sa iyang picture nga tarong nga posture o unsaon pagkuan kay para as much as possible mas accurate ang BP nga gikuha. Doktora? Doktora? Okay. So again, mo yung giingon nga ang kaning mga sakit nga kaning mga comorbidities yung gikaingon pa kaning taas nga BP, unya later on i-discuss po ni Doc no ang kadtong diabetes mellitus or kaning diabetes, dako ni sila nga mga factors nga makaingon nga maapektaran ang kidney. So mo nang dapat maintenance ginato nga healthy ang lawas kanunay. So mo na siya nga di makalimtan nga magpa-check sa BP, magpa-check sa sugar, na ay annual nga physical examination or kanang executive check-up. Kaya at least kabalo ka og unsay status or estado sa imuhang panglawas. Diba? Yes. There you go! Nabalik na si Doktora. And Yes, that's Doc. okay, next slide na lang. Sige, so important in BP monitoring, sa office monitoring, you diagnose the patient hypertensive after 3 readings no nga persistently high. Okay, so how do we approach these patients, no, hypertensive patients? Important, you do the initial assessment para ma-confirm gid mo nga high blood ron siya. And this is also to screen kung naay mga secondary causes. Because as you know, there is what we call essential hypertension, no? Kana bitong kaliwat ra gid siya, wag hinungdan, but there are secondary hypertension because of some other causes, no? Ang kidney nga sakit, ang mga sakit sa kasing-kasing, no? So mga secondary causes. So we are also identify ang cardiovascular consequences
Okay na, more challenging gid kayo ang ato ang internet connection. So of course, daghang advantages nga ingani ang ato ang platform kay mas daghan tag ma-reach. At the same time, challenging sad kaayo ang ato ang internet connection. But nonetheless, there are times nga maayo and there are times nga pareha ani nga putol-putol. Pero nonetheless, at least daghan tag nahibaw-an from the first 3 lectures and then karon gikamulo pag-explain si Doc. I'm hoping nga ma-fix whatever glitch ang naa karon sa ilahang site. And again, gikaingon pa ni Doc na proper Okay. BP taking is a must. Okay, mga Ka-Gallares, mura og dagitay medyo kuan nga technical issue sa ato ang sa ato ang internet connection. I'm hoping nga basulbad ra gid ni as soon as possible kay mura gyud ngani gid ka in the new normal, new platform, and then even though it's been a year or so, the internet connection has always been the challenge sa ato ang virtual platform. So again, I'm hoping nga makabalik si Doc. Unya kadto mga nagtanaw sa ato karon ay kalimutan nga natay question of the day. Katong Brighta tawhana while waiting for Doc Maida to come back. Okay. And I'm seeing her face. Oh, I'm back. I'm back, Sir Mark. Okay, so, Doc. Go back one slide lang back. Okay, so in approach sa hypertensive na patients, no, important is we do a history, complete history and PE. And then sa PE nimo, some patients no don't have symptoms of hypertension. Wala mga simptoma og high blood. Mabitaw na we encounter patient to moingon nga wala ko gibati doktora, nya nalaing naman lang ko anig kalit ana. It's not kalit gyud no. Wagod na mahitabo nga mukalit na siya. Naagod na yung mga panghitabo na nga wala ra gud mabantayan. But some hypertensive patients may manifest with headache, epistaxis o pagsunggo, hangak, mga chest pains, or faintness kanang makakuyak-kuyak. Next slide, Sir Mark. Sige, so kung nakapagdududa from the history and PE nga posibleng high blood na gid ni and from the definitions of hypertension na document na gid nimo, you do workups on this patient. So mo ni mga workups nga ato ang himuon no, mga urinalysis. Number 1 is urinalysis. You have a lot of information nga makuha sa urinalysis. You can check on the albumin excretion, no? Then you check also in the blood sa serum BUN and creatinine because these are kanang it equates ang kidney function nimo no. Kung elevated siya as what was mentioned earlier, nga dapat i-excrete unta ni siya pero mupundo siya sa lawas, it equates kanang deranged function no. So to check on the endocrine aspect, you can order for serum sodium, potassium, calcium, thyroid hormones, sugar, no, cholesterol, triglycerides, and other laboratories that will be done in hypertensive patients are CBC and to get the hematocrit because as we know earlier mentioned ni Dr. Salas, it's okay nga, ang patients usually may manifest with anemia because one of the hormones produced by the kidney to stimulate red cell production is ma-deficient. Mawala siya kung na-ay kidney kanang failure. That's why CBC is important. And then kung na-ay mga other comorbidities like sa kasing-kasing, kuha po tag ECG, echocardiogram, depende na sa inyong doctor kung unsa ang mga orderonon nga kinahanglanon. Okay, next slide. So once you diagnose na after the laboratory workup na bawan ni mga high blood jud ka, we go to the treatment kay mao ni ang ato ang importante. No nga ma-high blood man gani ka wa natay lusot no. Usahay kaliwat lagi or sa environment na diagnose na gud ka nga high blood. Ayaw na gyud pag denial stage, di ba?
Sir Mark, mo ba to? Denial, no? Dili man gid na nato mapugnan o dili nato malimod nga high blood ron na ta, sumutambal na lang gyud ta para ma-avoid nato ang mga komplikasyon. So in the treatment sa high blood, ang importante gyud is control. Hypertension control is the most important and most effective single nga intervention for high blood. Kay kani mo relate gyud ni siya sa mga kidney diseases kung uncontrolled and cardiovascular diseases and stroke kung uncontrolled sila. So there is also a need to improve methods of achieving para ma-achieve nimo o masustainer nimo ang control sa imong BP. So when you are given one medication, di magpakita jud ka sa imong doktor balik, mo check up jud ka, mo follow up because basig dili pud do siya mao ang makahatag nimo og achieve nga control or makasustainer sa control. So now ginay importante sa follow up. No, so aside sa so number 1 gid aning treatment nimo is lifestyle intervention, modification, dietary modification, and physical activities na modification. As mentioned ganihan ni Dr. Karen, no, ang sa dietary modification importante gid to masundon nato. No, so other intervention, lifestyle interventions are health promoting activities to modify ang unsa nay naani mo nga mga sakit, no? Achieving control. So kani mga lifestyle modifications, this is recommended sa mga individuals na kanabang nagsugod-sugod pa lang og pagka high blood. No, dili pagod sila high blood pero nagsugod-sugod na katunang mga high normal or mga pre-hypertension. So better to intervene early para dili ka ma-full blown nga high blood. Because dito na mo set in ang mga other nga problema. So ang lifestyle intervention also is an adjunct or kapit bisig pud ni siya sa drug therapy. No, kay sometimes we need really to give patients drugs, medications to control the hypertension. Ang control man god has implications both on the treatment of hypertension and prevention sa komplikasyon. Next slide, Sir Mark. So, ang lifestyle modifications in managing hypertension, no, as mentioned ni siya sa Harrison, mo ni siya ang nakabutang diri, which was already na-expound na ni Dr. Karen earlier, no. So, watch out for your weight. You should attain and maintain a BMI of less than 25. So, kuan ta sa ideal nga weight nato. So, ang mga salt restrictions, ang dietary, what to eat, na-mention na ganina, no? So, if you drink alcohol, for men, less than 2 drinks a day, good. For women, less than 1 drink a day. Ang physical activity is important also. You should have a regular aerobic activity like brisk walking for 30 minutes per day. So, these are lifestyle modifications na importante yun nato buhaton para to control our blood pressure at a normal level. And bring our BP at a normal level. Okay, next slide, Sir Mark. So, as I've mentioned, no, aside sa lifestyle modification, there is also pharmacologic therapy. Katong tambal na. So most of the time, muhatag jud tag tambal kay at least makatabang gyud. Kay dili ra man gud dapat, sometimes no, we should accept. Nga dili ang lifestyle modification di gud nato matuman sometimes kanunay di gud nato masustain. So we need to have an adjunct or kaagapay nga tambal, tablitas para ma-maintain, masustain ang control sa imong blood pressure. These medications are individualized. Ang pasabot na ko ani, emphasize ko na ko ni nga dili ta mangupya sa tambal sa atong silingan. No, kasagaran ani na naman jud ko ani no, magkakonsulta na doktora. Ako nagiinom kay mama nagiinom ni mama. Mama nagiinom sa ako igsuon. So individualized ang pagtambal sa high blood. Kay basihan nato ani ang edad, ang severity, ang severe sa imong hypertension,
kung nakay other nga mga comorbidities, unya ang cost is another factor, no? Kung mahal ba ning tabletasa, no? And then ang side effects sa tambal also. So there are a lot of factors that should be accounted for kung maghatag ta og tabletas. And it is individualized. Lain-lain gud kada ang tambal. Usahay ra magkapareho mo tambal because fit food sa imuha. Eksakto sa imuha ang tambal. Ang ako lang emphasize is never copy sa tambal sa imuhang silingan, sa imong suon, sa imong ginikanan kay dili na basin dili na siya. Okay? So consult ra gyud sa imuhang doctor. The control is pag-ubos sa systolic blood pressure by 10 to 12 millimetry or pag-ubos, makahatag ni siya in 5 years a risk reduction. Pag-ubos sa risko for stroke 35 to 40%. Risk reduction of 12 to 16% for mga coronary events. And there's a decreased risk also for heart failure by 50%. So, paus-uso na nato atong blood pressure by 10 to 12 millimeters mercury systolic or 5 to 6 millimeters mercury diastolic. For example, if you have a blood pressure of 150 over 100, paus-uso na siya to 140 by this month, then 130 by next. Di maayo na siya and lifestyle modification. Okay. So, katong i-recap lang gamay itong gingon ni Doktora nga katong sa mga laing hypertension. So, dapat natay lifestyle modification, natay mga buhaton para ang BP makontrol. Okay. So, I guess nabalik na po si Doc. Okay. So, why is it important to control our hypertension, no? Because there are pathologic consequences of hypertension on our kidneys. Mao ni karon ang ato ang emphasis on sa kidney month nga kung high blood ta di na nato na malimod, di na nato matangtang sa tuwa, but control your high blood para walay komplikasyon nato sa kidney. Ang kidney pwede siya mahimong target or pwede po siya mga mahinungdan sa hypertension. So both a target or a cause sa hypertension. Ngano man nga maguba ang kidney kung tag-as ang blood pressure, kay maminos ang kapasidad pag-excrete sa sodium. So sige na siyang pugong sa sodium kung maguba mo ang kidney mo nang samot ka high blood, samot ka guba mo na sa vicious cycle na siya, naglibot-libot na lang siya. So there is also excessive renin secretion in relation to volume status. Kani more mga tekwan na ni sila. Their sympathetic nervous system overactivity. So the more na mas kuan ang metabolismo sa lawas, samot na hinuon musaka ang blood pressure, samot na hinuon, eventually it will have consequences sa ato ang kidney. No, so renal risk, no, ang risk ko sa renal is more closely related sa systolic rather than sa diastolic na blood pressure. No, so the more nga tag-as ang imuhang systolic, mas kuan ang imong renal complications. So mao ni siya ang naa diri sa ubos, no? Palihog ra kog tan-aw sa ubos, aning ubos sa kidney mo na ang cycle nga ngano may tabo nga maguba ang imong kidney. Kung high blood ka, magkanaa tag atherosclerotic lesion sa kidney.
Unsa nang atherosclerotic murag makadungog naman tanan no. Mura bitaw manggahi ang mga ugat nga nag-supply ngadto sa atong kidney. So eventually katong afferent preglomerular arteriole mao ni siya ang arteriole katong gihisgutan ganin Dr. Istoke nga before mosulod ngadto sa glomerulus katong ang unit sa ato ang kidney. Nanay mga ugat diha ug manggahi sila musaka og pressure og samot ngadto sa ato ang kidney. So mao na siya magkanaa og ischemic changes sa glomerulus katong sa kidney cells and eventually maguba na siya ang kidney. So mao na siya ang cycle ngano maguba ang ato ang kidney sa high blood nga tao nga dili makontrolar ang high blood. Okay, next slide, Sir Mark. So ang glomerular injury or injury sa kidney nato is a direct damage to the glomerulus capillaris. If mahitabo ni siya, magkanaa na og progressive nga renal injury. So, ang renal injury, kung progresibo na siya, sige kaguba, dili na mo adjust, naman tayo good automatic nga regulation sa atong blood flow sa ato ang kanang kidney. So, mawala na siya nga pagsugakod sa taas nga blood pressure. No? Kung naanay damage sa kidney. So, eventually, magguba na lang good. Further damage na lang. So it becomes a vicious cycle, no? Renal damage, mawala ang kidney cells, magkasamot kasaka ang blood pressure, yung samot ka damage ang kidney. So importante gyud magsasugod pa lang, ayaw na pataas sa kaayo imong blood pressure. Control na the blood pressure because ang impact ana ngadto ma-high blood pod ang imuhang mga kidney cells ug eventually magguba sila. No? So eventually kung mawala na imong mga kidney cells, moabot na ta dito sa dili nato gusto nga mga buhatonon like mga dialysis no. Di na nato na gusto. Next slide. So how do we prevent this? Simply regular ang prevention. Initially, primary nimo prevention is prevent development of hypertension. Ayaw na pagpasugod og saka sa imong blood pressure through katong mga gibutang nato nga mga modifications no. Try to gain ang ideal nga weight, then reduction in dietary sodium, physical activity. So that will prevent you to develop high blood. Kung naa na mo'y high blood, wala tay mahimo gani mo to kung gingon, control na your hypertension. Ang impact ani is more sa lifestyle intervention. No, then next is comply with the prescribed medications and then comply with follow-up. Mo to akong gingon nga usahay mo yung nagininom ang kutambal nga naguba pa maghapon akong kidney because along the way siguro dili na mao dapat ang imong inumon. Posible nga naanay dapat kombinasyon, naanay idugang, naay itangtang. So kinahanglan mo follow up ka. Kaya ang imong goal is to have a control nga maayo and to sustain the control. It's not just having the control, but maintaining and sustaining a good BP control to prevent complications. Next slide. So hypertension, as we said, is one of the risk factors to develop kidney disease. And another risk for developing kidney disease, which has become a worldwide epidemic, and it is the #1 cause of kidney failure in our locality as naaman to census sa PHO nga 2015 man siguro to. When we were having, sa wala pa COVID, we were having mga kanang lectures outside, no? So there was a census from the PHO nga #1 yun ang diabetes. So locally in our province, #1 diabetes, national, there's also kanang statistics nga nagpakita pod nga diabetes yun ang #1 cause of kidney failure. And then worldwide, diabetes good is the #1 cause of kanang kidney failure. No, so there are the several types of diabetes kanang nga di-identify no, but all of them are caused by the interaction of genetic kaliwat, diba? Mo yung tagkaliwat na ganin diabetes mo niyang
sakit nga dili ta kapili, no, if it is in our genes, all we can do is to identify it early, sayo siya ma-diagnose ug sayo siya matambalan and makontrol. So it is an interaction of genetic and environment. So unsay mga factors nga naka-contribute nga musaka ang asukal sa dugo. So kaning hyperglycemia, ang gipasabot ra gyud ani niya is misaka ang imuhang asukal sa dugo. Wala makontrol sa imuhang kanang lawas. No, so unsay mga causes ani? There is reduced insulin secretion. Usahay na ay mga kaliwat lagi nga batan-on pa gyud dili na sila mo secrete sa insulin. Kaning insulin normal ni siyang elemento sa atong lawas, i-produce sa atong pancreas. So naagoy mga tawo nga reduce sa iyang secretion, so musaka wa man ay mo controller sa iyang blood sugar, musaka siya, so magka-diabetes. Another cause is a decreased glucose utilization. So ang glucose utilization can be done in a lot of ways, no? Bisan ang physical activity, makakuan na siya nga ma-utilize ang imuhang glucose nga o nga nag-excess sa imuhang lawas. And then another cause is an increased glucose production. It can be through exogenous nga increase, no? So daghan ka kayo kaon nga mga tamis, so daghan jud ka glucose sa lawas. So these are the three causes of having elevated blood sugar or hyperglycemia kanang nga mahimo kang diabetic. Next slide. So unsa mga criteria sa diagnosis sa diabetes? Number 1 is mga simptoma, polydipsia, polyuria, no, and weight loss. Polydipsia, sige tag-uhawon. Kumusta na ato ang mo ni usa nga simptoma nga magduda na ta diabetes, so siguro ni siya kay kanang sige lagpaughan, no, kung taas na atong sugar sa dugo, magsige tag-uhawon, no, sige tag-panginom. Nya sige man tag-panginom, sige tag-panginhi. No, so polyuria, polydipsia, and then mag-weight loss na magkaniwang bisan nagsige tagkaon niwang gihapon, no, so and then with those symptoms plus a random blood sugar concentration of more than 200 milligrams per DL, magbantay ka na, posible ka na diabetic na, no, so you should need check up na with the doctor and para ma-work up ka, matarong o diagnose imong diabetes. When you have a fasting blood glucose of more than 7 millimoles or 126 milligrams per DL, you can have diabetes na. This is the criteria for diagnosis, no. Then when your hemoglobin A1C is more than 6.5%, it is diagnosed. You can be diagnosed as having diabetes mellitus. Then the 2-hour plasma glucose of more than 200 milligrams during an oral glucose tolerance test. So this is another criteria for the diagnosis of diabetes. Next slide. So ang classification sa diabetes is based on pathogenic processes no leading to hyperglycemia. So mo lagi to na ay mga hinungdan. But then, pwede po na siya, mo ni siya, bati kayong slide, no? Kanang, but if you see the arrow, no, na ay both ends ang arrow, pointing to the left and to the right. Pasabot ani niya, nga, gikan sa normal nga glucose, muadto ka sa pre-diabetes or you go into the full-blown diabetes, pwede ka mubalik sa normal glucose. That's what the arrows, kanang, di pasabot sa arrow, back to normal. If you control your blood sugar, you control your diabetes mellitus, you control your pre-diabetic stage, then you can go back to normal. So man hindi pasabutan ng left to right nga mga arrows. So importante ra gud is mag-controller ka. Next slide. So unsa man nato pag-control? So there is what we ang guidelines for a comprehensive medical care for patients with diabetes. Mao ni siyang comprehensive medical care. Dimension dito na as I got it from Harrison. So number 1 is individualized glycemic control, no? Goal nimo and therapeutic plan. So naa gihapon ng individualized, just like sa hypertension, dili ta magkopya-kopya sa mga tambal nato.
sa diabetes. The same with hypertension. So kanya-kanya na ay regimen na ay tambal nga fit para sa inyo. Then importantly is self-monitoring of glucose. Kinahanglan mag-monitor dito sa glucose. Then you take your hemoglobin A1C testing 2 to 4 times a year. Okay, this is a measure of control sa imuhang diabetes. Then you engage in lifestyle management also as emphasized, no? Nutrition, katong gihatag na ni Dr. Karen ganina, importante gyud kaayo siya, no? In the control of diabetes. Physical therapy, physical activity, and psychological care also. Para kani is ma-accept na atong sakit, we comply with medications to prevent complications. No? So, naapay another aspect sa comprehensive medical care is detection and prevention or management of diabetes-related complications. So you treat the patient but monitor also possible complications so that you can treat them early if you catch them early. So diabetes-related eye examination should be done annually or biannually. Diabetes-related foot examination should be done 1 to 2 times per year or by provider daily or daily by the patient. No, pwede siya. As long as you should be aware to check on your extremities, mga ingon ana no, sa mga diabetics. Kay sometimes, di ba, dili na kaayo sila maka-feel from the peripheral, mga distal aspect, so magkasamad-samad na sila. Once masamad, lisod na kaayo, kay dali na kaayo makuha ng infection. So avoid this. So you can, for the diabetes-related neuropathy, ang examination is advised annually. And for the diabetes-related kidney diseases, testing should be done annually. So these are recommended follow-ups, that is to catch complications early on and to manage them early on to avoid further damaging the kidney. Next slide. So aside ato nung mga follow-ups, you should check also on the lipids annually and consider to manage and treat diabetes-relevant conditions, including mga other susceptibility to infection, no, influenza, pneumococcal, hepatitis B, immunization. Next slide. So in the lifestyle modification, ang diabetic self-management education and diabetes self-management support should be done. No? So naagid ni siya, ang importante ragod ani is you see your physician para ma-advise o magkasabot mo bahin ani nga mga approaches, so there will be close follow-up sa imuhang level of control. Then naagihapon ang nutrition and psychosocial care. So the nutrition, as what was mentioned earlier kang Dr. Karen, no, we should follow it, no, religiously para we can achieve control and avoid complications. Next slide. So for the pharmacologic treatment of diabetes, as I've said, naagad tayo mga tambal po niya dapat inumon to achieve the control. And once you have taken these medications, you should follow up. Aside from the medications, comply also with the lifestyle modifications. So what are the treatment goals for adults with diabetes? So man na siya, no, ang glycemic control. Hemoglobin A1C should be less than 7.0. Ang preprandial capillary plasma should be should be 80 to 130. Preprandial CBS, capillary glucose, no. Ang postprandial should be less than 180. Kaning postprandial, sa ato pamukuha ta sa glucose, kahuman kaon, mga 2 hours kahuman kaon. Ang imong goal should be less than 180 milligrams per day. Kung nagkuha ka og glucose preprandial or before ka nagkaon, ang imong sugar should be within 80 to 130 milligrams per day. And then including sa treatment for diabetes is blood pressure control also. It should be less than 140/90.
dili maayo nga partnership ang diabetes o high blood. No, dapat controlled good sila. If uncontrolled silang duha, you get the worst complication. Next slide, please. So what we don't want is for diabetic patient to develop diabetic kidney disease. Kaya it really nagpakita gud ni siya nga wala gud siya nakontrolar og maayo kay nadaot man ang iyang kidney. No, so this is also increasing worldwide, as I've mentioned earlier. No, it is the most common cause of kidney failure. So number one ani nga mabawa nato kung nanay naapektuhan natong kidney is persistent albuminuria. Pasabot na labay na nimo ang mga protina sa imong ihi, no? Wala na siya wala na siya ma-preserve sa ato ang kidney. So you can have microalbuminuria or macroalbuminuria, no? So ang micro is 30 to 299 milligrams per DL nga excretion sa imong ihi. Ang macroalbuminuria is more than 300 milligrams. Mura full-blown na good siya. Kung macroalbuminuria ka na, associated na ni siya with arterial hypertension, ang risko mag-kidney failure, or risko to develop progression to diabetic kidney disease. So, ang mga risko is, mauning nakalista nga ni dinha sa table, no? Ang hyperglycemia, hypertension, puro ni sila mga risk for a patient to develop. So, if they are present in a diabetic patient, they may develop into a to have diabetic kidney disease. Next slide. So, adto ta dito, naay naka-mention dito nga duration of diabetes, no? Mao ni siyang renal complications sa diabetes. Adto dito, kung dugay na ka nga, pagka-diagnose nimo nga diabetic ka, no? So there is hyperglycemia or taas ng sugar nimo sa imong dugo. Ang natural history sa diabetic complication sa kidney, diabetic nephropathy, is sa first year pa lang nimo from the diagnosis, pwede na ka mag-glomerular hyperperfusion. Mura bitaw nagkadako na nagkataas ang function, nag-hyperfunction ng hyperperfuse ng imuhang kidney, which can lead to renal hypertrophy. No, mangbaga na ang mga lining sa imuhang kidney cells, katong dimension ni Dr. Stoke, no? And this is associated with increased GFR. So sa first year nimo sa pagka-diabetic, makaingon tag na umaayo ra man lagi gihapon ako ang function sa akong kidney because mao ni siya mga changes nga mahitabo. But after 5 years, kung uncontrolled ang imong diabetes, naa na kay gitawag nga thickening sa glomerular basement membrane. Katong gingon ni Dr. Stocky ganina nga ang nag-guard bitaw sa iya sa glomerulus nato sa sulod, naa man na siya within normal caliber na siya, pero mubaga na siya, dili na gud na siya maayo kay dili na pud maayo siya makakontrol sa excretion, sa absorption ana sa mga elemento sa atong kidney. So magbaga na pud siya, mag-hypertrophy, magkadagko siya, no? Then may tabuan ni kanang there is also mesangial volume expansion. Magbaga siya ang mga kanang below sa imong glomerular basement membrane, nasa mesangium, no? Mga tissues diha nga nagpalibot sa imong kidney, mubaga siya. No, so sa implication ani, dili na maayo yung filtration. Ang barrier niya dili na maayo. So ang kinahanglan nimo i-preserve na elemento manglusot na. No? So morning dili, this is a sign na nga nagsugod na og kagubang imong kidney. So in more than 5 to 10 years being a diabetic, mo start na og labay og albumin sa atong ihi. So start na ni siya og mga signs og kanang kidney failure. So mo ni siyang natural history sa imong diabetic complication in a diabetic patient. Next slide. Next slide. So albuminuria or the presence of albumin sa urine is a risk factor for cardiovascular disease and chronic kidney disease. So ang intervention nato nga effective ani to slow down the progression of albuminuria is improve glycemic control. Sa ato pa kontrolon ra gud ang imong diabetes.
strict blood pressure control. Kinahanglan control po din mo blood pressure. So makatabang ni nga tambal is ang ACE inhibitor or ARB. No? So ang doktora ninyo ang muhatag ani. Then control po ang dyslipidemia or ang mga fats sa ato ang dugo. So mao ni sila ang upat nga makapugong or makapahinay og progreso sa pagkaguba sa imong kidney sa pasyente nga diabeteson. Next slide. Kay this is the most dreaded complication nga endpoint nga dili nako gusto ang magkanaa ka og chronic kidney disease or kidney failure na gud siya. Kani siya nga spectrum of process is associated with abnormal na gyud ang kidney function, ubos na gyud ang kidney function. No? So manifest ni siya because of the functions nga gi-mention ganyan Dr. Stoke, no? Maluspad ang tao, low ang hemoglobin because dili na siya mag-produce erythropoietin. Elevated ang creatinine, BUN, and there's an abnormal electrolyte levels, and there's albuminuria, naglabay na siyang protein. Management na ani, kung mabot na tani nga stage is, number 1, medications gihapon to treat the primary disease, and then you will end up now with renal replacement therapy or dialysis through hemodialysis, peritoneal dialysis, and then you have the option of going into kidney transplantation. So this is what we don't want that patients to end up with, no? Chronic kidney disease or kidney failure. Next slide. So we don't want you to end up having chronic kidney disease because we don't want you to end up having dialysis. Okay, dialysis is emotionally, physically draining, and financially draining. That's why we are having this program here to make you aware that we may not end up dialyzing as long as we control the risk factors that you have. If you are diabetic or hypertensive, control them. Kung naa kay kidney stones, manage them. No, avoid mga NSAIDs or drugs that would worsen and that would have impact on your kidney function. And then follow lifestyle modifications that you mentioned ni Dr. Karen. I-follow regular to ninyo, it will help you, no, control your risk factors, and then take your medications religiously prescribed by your doctors, and then follow up. No, so at this point, I included this sa Kapanahunang Ito. Kinahanglan ta, we should be aware that with COVID infection, ang kidney disease has increases the risk for severe COVID infection. No, this is from the NEPHROLOGY kanang journal, no, 2021. So patients with kidney disease should avoid, since we are advocating na, no, we are trying to educate patients to have vaccines for COVID-19. No, kinahanglan jud ta mo pabakuna because it will give us protection. No, especially for those having kidney diseases because you have risk of developing severe COVID infection. But a vaccine that is patients with kidney diseases should avoid live replicating microbial vectored vaccines. So kanang mga live vaccines dili pwede yun. So replication defective like Sinovac, Bharat, Biotech, or Sinopharm, and viral vectored vaccines like AstraZeneca, Johnson & Johnson's, no, Gemalea, they are safe for use, no, for those patients with kidney diseases. So once you have vaccines, it doesn't mean nga pwede na ka magwala. Na no, dili na ka, you won't protect yourself. You still have to protect yourself with the minimum kanang advocated nga protection. So in patients on hemodialysis, there is a rapid decline of anti-SARS-CoV antibody titers, no, provided that these patients develop after vaccination. Mas paspas sila mo decline compared to the general population. It was noted in the COVID PREVENTIVE study, no, mentioned sa Clinical Kidney Journal. So watch out, no, ang mga dialysis patients, you are protected
but paspas mawala ang antibody. So which means nga mag protection gyapon ta. Continue ang mga minimum protection nga gi-advise, no? Which was mentioned earlier before this kanang lectures, no? So another thing I want to share is that incidence of abnormal creatinine, BUN, signifying kidney dysfunction in COVID-19 was high, and AKI is closely associated with the severity and prognosis of COVID-19 patients. So for those with kidney diseases, magbantay gihapon ta, no, kay you are at risk of having more severe COVID infection. No, and it is manifested by elevations of those parameters na mentioned. And for those who have been vaccinated, still follow protective measures, because your antibody declines more faster than those with the general population. So until then, we don't know if there's booster for these vaccines, but for now, what we want only is protection from severe infection. So we hope that everybody could get vaccinated, no? This is an advocacy of the Philippine College of Physicians for information drive of the need for vaccination from COVID infection. So that ends my lecture. These are my references, and thank you for your attention. Okay, thank you so Hi, much. Thank you so much, Doc. It's okay. Challenging maging ang internet connection, Doc. No, but anyway, Doc, thank you so much for that. And then together with Doc Nilbe, Dr. Yap, and Dr. Mary Karen Woolbright, with this lecture on preventive nephrology, we're really hoping, and so far we have 22 shares, so at least daghan tag ma-reach. But before we let you go, Doc, in the interest of time as well, naradyo one question nga, something gid siya nga has always been asked. Di ba sa province of Bohol, Doc, medyo taas pang yun itong kaso o kaning kidney disease or kalab itong nag-dialyzing yun. Sakto ba, Doc? Oo. Okay. This one question, Doc. Okay. So this one question, Doc, is like, tinuod ba nga naay posible nga relasyon ang klase sa tubig sa Bohol nga ipang-inom sa mga tao sa pagkasakit pud sa bato or pagkasakit sa kidney sa mga bulanon? Oh, naagod na katinuuran, no, as nga ang quality of water we have is rich in kani mga calcium, no? Calcium. It poses risk for stone formation. Not directly good. Nga, mag-kidney failure jud kadayon, no? With the tubig nga atong giinom. Dili man pud ingon ana. No? It poses risk sa mga stone formations, na ingon ana, that if you won't manage, no, as what was mentioned ni Dr. Val Sepe, yeah, nga, kinanglan matangtang, once you have a stone in your kidney, anywhere in your urinary tract, you will have a risk also to form another stone in a few years. So you should control ang imong risk for stone formation. And water is one, no? Drinking enough water. So we are lucky in Bohol nga atong potable water is niagi na ta og mga daghan ng mga processed nga water nato nga mas safe na inumon. Unlike sa generation before, no, nga direkta ra sa tubig, direkto sa puso, that's why most of our earlier populations have stones in their urinary tract. But now we also see na younger individuals having stones because of the lifestyle na pod. No, it has another factor in it, not just water. No, so water is one, but there are also other factors that are considered, no, in trying to prevent kidney diseases. Okay, very well said, Doktora, no? Kay, of course, karon kay tungod kay daghan ang mga pang-process ng ginang water, but still nagya po ipuan mga affected ya. Karon na iba nagkabata. So sa gingon pa ni Doktora, lifestyle related. So again, mga Ka-Gallares, so dili pasabot nga kung okay na ang tubig,
sa tawag ani mag-complacent na punta Magpabaya sa na atuang lang. lifestyle. Yes, magpabaya sa lifestyle. Kay of course, daghang factors nga makakos nga madaot ang kidney. So Doc, before Yes. we let you go and the rest of the speakers, parting words Doc for our viewers. Sa labi na kay di ba na may family day karong 19. 19, sorry for that. 19. Karong June 19, Family Day in celebration sa So, National Kidney Month 2021. Di ba? Unya, ato of course, ato i-post ng poster, poster ana para ma-remindan ang ato mga katawhan nga to join in. Sa aning nakuan, Doc, reminders or words para sa ato ang mga viewers on how to take care of their kidneys. Okay. So at the month of June is di ba it's an RA, it's a Republic Act na no, approved in June. So every June we have activities just to remind everyone that we should take care of our kidneys, no, because it is one organ that when affected and when it goes into failure, it really has, as I've said earlier, emotional, psychological, physical, no stresses, and most importantly, mudugang pagod on top of it, financial burdens. No? So, and then if you end up with the end stage of kidney diseases, wala naman tayo mahimo. End stage na dun siya, no? So there's nothing we can do. So it's better to have earlier prevention. No, we prevent the occurrence of these diseases. So control whatever risk factors or whatever primary diseases you have. If you are a diabetic, a hypertensive, kanang unsa pa nga mga sakit no that have risk in and consequences of going into complications sa kidney failure, you should treat them, no? Treat them earlier rather than treating them when there is already complication. No, so this is not also just for the month of June. No, you should remember it all throughout the year. No, continue your advocacies of controlling your disease, controlling your pressure, controlling your diabetes, and following all those lifestyle modifications mentioned, especially the nutrition support mentioned, because in that way, ma-prevent yun na to ang kidney diseases. Okay. Thank you so much, Dr. Maida, no, about on those words on how to care for sa kidneys. Kaya again, di ba, the kidneys have been working really hard, so we should not fail our kidneys. And then, Doc Valerie, ano pa ba si Doc Val? And Doc Karen and Doc Nilbe. Yes, sir. Yes, thank you so much. Napagid sila and they still are in the platform. And Doc Karen, so there they are. We are going to ask words of enlightenment on how to, kanang maratog pat para dali gyud mahimduman para mag-care ginato tarong ang kidneys. First, after ni Doc Maida, Doc Valerie, any parting words for our audience on how to care for our kidneys? To care for our kidneys, sir, syempre, is the same, no? Lifestyle, diet. So, mao jud na siya number 1. So, kung mahimo prevent jud ta sa hypertension and diabetes, kay mo na pinaka number 1 and number 2 na sila sa causes of kidney failure. So, healthy living, mo siguro na shortest version. Healthy living na jud ta. Very well said, brief and concise. Na uban hypertension, na uban di, na uban both, di ba? Kanang grabe Yes. gid ang tanan. So sa gikaingon pa ni Dr. Maida ganiha nga kani detrimental, ang uban na jud both, di ba? So mo na siyang it's just really a matter of discipline and controlling ourselves. Doc Nilbe. Hi. Yes, Dr. Aside, sa karon ng good nga karon panahuna ba, maybe mas maayos siguro if mas alert, aware sila sa ilang mga kondisyon, kanang cautious sila magpa-examine, dili lang bitaw kanang
mangayo og tambag or kanang tubag or tambal sa silingan. So at least let's say karon ang reality karon is daghan na gid kayo ang cases sa mga CPD. But before mo abot sa CPD nga period, na mga gunay stages. So unta dili kung madali og pa-check up, pa-check up sila sa doktor gyud, sa nephrologist and at least maagapan pa kung napasa earlier nga stage. Kaya kung magpadugay-dugay sila, paano lagi ni, pwede rin nga na. Mo na ang mahitabo. So karon gabaha ang mga CKD patients nato daghan na kayong nasa waiting list. Which is dapat proactive naman ta karon, di ba? Ato na ikuan nga dapat proactive na ta. Dapat alert na ta and mulihap na gyud ta this time. Okay. Doc, thank you for pointing that out, no? For pointing that out. Katong gi-point ko ni Dr. Mayida a while ago, nga dili magjama sa Binisaya pa, letter J, dili magjama o tambal sa kaugalingon. Kay mao ginay problema sa ubang tao nga nakoy sakit ron, ay mao man tambal sa silingan, mao pa sa gitambal, sa mao pa itambal nako. Kay mao ginay common mistake sa tao nga mukopya, madyo tagtubag nga same answer. So ang tambal dili pwedeng kopyahon kundi dapat ireseta gyud siya sa imuhang doktor. And again, gibalik-balik yun na ni Doc Maida ganiha because that is one common mistake sa atong mga mga people na instead of maayo, either masakit or worse, worsen ang sakit. Diba? Okay. So in terms of diet, kay kato sa natay tambal, in terms of comorbidity, unya karon diet kina importantihan gyud ni kay related po siya sa ato ang lifestyle o katong gi-emphasize ganihan ni Dr. Woolbright. Doc, additional words of wisdom para sa ato ang mga katawhan nga sa labi na karon nga uso na kayo ang mukbang. O di ba? So unsa may ato ika-advise para bisag magmukbang, healthy gyapon atong kidneys. Actually, simple na kayo akong tugon, sir. Uso na ang utan ug ang prutas. Kaon ug utan prutas. Inana ra gid ka simple. Bitaw, Doc, no? Instead of magbukbang o ganang high salt and then high fat nga kuan, di ba, prutas o vegetables mo ay ang imukbang kay healthy na and then with benefits ba sa lawas. So again, sa ato ang nephrology, sa ato ang hemodialysis unit headed by Dr. Mayida Ibanez. Di lang ko i-mention tanan ang pangadok ha, kay medyo taas yun to siya. Okay. We also have Dr. Nilbe Salas Istoque, Dr. Valerie Marie Sepiyap, and Dr. Mary Karen Woolbright. Thank you so much for educating our public, and we do hope na with this somehow na ay mga lives nga ma-change nga dili unta masakit o kidney. Kay kasagaran ba di abot sa hospital, Doc, na ako'y kidney. Tumagon pa to, yes ma'am, naman dyan tayo kidney. Pero ang problema lang, unsa nga sakit sa kidney. Again, on that note, doctors, thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Karen. Thank you, Val. Thank you, Dr. Thank you, Mark. Thank you, Dr. Salamat. Thank you. Okay, there you go mga Ka-Gallares. So again, take care of your kidneys. Have them checked and ayaw kalimot nga ampingan gyud ang inyong kidneys all the time. So if you wish to review the video, just feel free to go to our official page and click this video para maibaw-an ninyo ug unsay saktong buhaton ug unsay dapat likayan ug unsay saktong buhaton para maampingan ang kidneys. So before we let you go, atong pasalamatan una ang mga tao nga ming-suporta diri sa atong programa diri sa Healthy Bohol 2021. First, we have our MCC, our Medical Center Chief, Dr. Mutya Kismet Tirol Macuno. We also have our Public Health Unit Head, Dr. Awinilia Cosing, our Chief Nurse from the Nursing Service, Ma'am Tita Araneta, and of course, Engineer Azarcon from our IT section. And ayaw kalimot og tubag sa atong Bright at Tawhanap Challenge of the day or for the day,
unsa nga mga pagkaon ang angayang minus-minusan kay kini makadaot sa atong bato or kidneys. So if you know the answer, go to our comment section and don't forget to follow the format, Healthy Bohol space your answer. And again, one answer per person lang ha, and you're given until 11:59 tonight to put in or to key in your answer or answers at the comment section. Okay? Okay. So there you have it. Ug mao kadto ang ato ang Healthy Bohol episode 7. O diba? Episode 7 at the Healthy Bohol 2021 episode 7 nga preventive nephrology. Again, ug ako imbalikon nga our kidneys have been working really hard for us, so let us not fail our kidneys. And on that note, I am Nurse Mark, live here in GCGMH. So Ka-Gallares, so kind. And tungod kay naapay COVID-19, let us be the solution. Bye-bye. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the solution plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19.